Kanyang laki din! Grace, bakit? I love you. Jay, I love you, kunak. ay katuray siya mat alakay. I love you mat. Ngam, apay ngay dungaw, ta awan pailat anak ta. Anya tamok nga iti dayta. Ha? Jak mat ammo ti isungbat ko iti dayta. Isu kumamot ti damagak. Ngam amok, asaan mo mat lang ammo ti isungbat mo. Lupus kan samot bakit? Anya, amang ano si katibaog. Ha? Apay nukwa? Nukwa ngay. Anya ako Dengay mangbayadak iti pangitestingan. Ano ito? Ang lalaki din ay bakit? Pagkatus kalaadagaws. At danunot ko, Wilson. Makaawatak. Ti kunam, jak naawatan, ti kayat mo asawan. Apay, amang bayad ka pay laang iti pangitistingam. Asawaan mo na Ha? Ay, ang lalaki din ay bakit? Suggestion lang mo't. Kan angaw lang mo't. Awan planok asabalay. Saan nga ang angaw dayta? Naglawag asabali ti planom. Agi-suggest ka ngamin iti limpyo. Saan asina sa iro? Langgong. Di mo latamay katik na uyong mo bakit? Kumabil ka laadagaws. Rapas kan samay. Ha? Nagsubang kay samat kanila kay Mau Grace. Diyak maguston ti ibagbaga ti anak yu tatang. Anya ay ti ibagbaga na adi mo magustuhan. Malaksid ng baga na alupusak. Mang tisting kanaw iti bayadan na. No di kat garamugam ati loko. Ang lalaki din ay balasang ka. Saan mo nga amaw ti maangaw? Diyak kaya ti kastang ang angaw tatang. Ang mga no angawak mo ti di na mairusok. Grace, balasang ka. Maday ti agibalbalas. Maditi na uyaw. Rakas na ita. Di ka pala naruam. Ay, ti kinaangaw nila kay Mau. Angaw ki din dayjay tatang. Makapadalagudog iti barukong. Nagdalago daw ti barukong Mau. Apay, kasla kabalyaw at dumalago daw. Ang lalaki din. Lipay kat narban ta barukong Mau. Ay, just kay kamot Grace. Nagtibayo ko na mut Dalagudog tatang. Takaslan narba ti barukong ko itimbaga na nga itisting na timang bayad. Agdan sa mga min kursunada na akaya na bayadan di ta igigid. Ay, maday ti malagatap balasang ka. Baliwam man ti mindset Mau. Lalaki din ay Apay ngay nagpaisaw. Di kami mat maadaanan iti anak nanang. Parikot ayaday ta. Dakla parikot ananang. Taawan taw ti mga sikaso kada kami. Inton aglakay kan agkapsot kami kan ni Grace. Sana parikot day ta. Nagadudi ta ti maampon. Ang nanang. Awan kastay nagtao di ti dara kan nasagmay. Awan nga raw di mangampun kan. Ang pilyum mo't at ampunam. Daytay nasingpet. Kan anak mo lati nasingpet. Amuyo nga raw no sino tiyakin anak dita. Apay pagampunam aya. Iti orphanage ananang. Ado pay la kisyo-kisyo no ijay ti pangampunam. Sa tino nga rod nga Ay kumang kita kan adita iti agparparigat amang biyag iti anak na ta ison ti alaem. Makatulong ka pa iti pada matao. Isuda at mangitukon kanyak. Sana siya tiyo masidag ka nakwada akas la gumatang iti dingwoy. Nagarti ka mutan. Noan niya ti adaditan gam matamon. Ta agragot ka mulaunay amadaan iti anak. No kayat mo tinasingpat. Adda mo lakada kayo amang patanor iti nasayaat nga anak. Isaw amang kita kaki din. Anya laki din aya. Ay na Wilson,
Jack kayat ti mangampon, taamangan no agsakit tula ang ti ulok. Nasaysaya at laangan nga agmay-may saak, ngem ti adda kabalay ko amang betak to iti ulok. Negative kamot talaga, bakit? Kayat mo kit din, kagil ilos tulita, nga awan na pulos ti mga rayat kan ka. Ipalubos ko kit den nga agilosak to. Ay na, ikarkararag kun ang maustela kon tapno saan akong nagrigat. Kasanaw, no saan ka pa yung maustala nagaws? Kasanaw, nagpaot to ti biyag mo nga agil ilos tulita. May gamur-gamur amay narugit mo, alaman? Di nakman riribukan, Wilson. Saan adagita ti pakaringgurak? Apay, di mo kayat ti anak. Tapno adamot try out ako maa. Makapaapal lagi ti adda anak na dita. Ay, Jack amukan ka? Apay nga men? Ano ti apay ngamin ngay bagbagam? Apay nga men, ngawan anak ta. Apay basol ka o. Kat, basol ko nga rod. Ang lalaki, dinaya bakit? Awan mo timbagbagak. Si kamot tilay bagbagana. Basta Jack kayat ti kayat mo. Ay, ang lalaki din bakit? Ay, ang birbirok samat ni Wilson, di agbalin nga anak dana na. Adam mom aya, guada. Adda, mother. Diyan ngay anak damasing. Agparparikat itimiyag tentarayanan di foreigner kinabalay na. Awan may taraon na iti maladaga nga anak na. Taawan mo't may pasuso na. Alabay ta ibagak man kini Wilson. Sigurado akayat na, ta agtatakon unay iti anak. Ay, alaan nan ata ang mga noon na akpay. Agtatakon ka mat iti anak. Ay namudra, ang nagserbi ka may sa nga ina na awan mo't anak ko. Malagayam, di si kanti mga alay ti dadya maladaga. Ay, pagsaritaan mi palmot akan nilakay ko. Masapol nga kabilangak mo't at asawak, mudra. Ay jaski ka mat, guada. Awan la di kay bagbaga. Alam mother, bagayon to ka ni Wilson. Iti kasta, masulbaran ti parikot na may papaniti. Anak! Ang nalakit tinaya. Nasingput ka de, tinaganak iti dayjay nga ubeng? Wen bakit, kun cute a babae di ubing. Ay, saan no babae? Ang mga nukurso na daang to, intun bumalasangan. Ang nalakit dinaya bakit? Maladaga pagimunam. Saan mo adara? Anya tamok ngay? Dakas tiyag panunot iti dakas bakit? Nasaysaya at latagsakbayan, Wilson, ngam ti may lawan. Ay na bakit? Agtalag ka kadimat kanyak nga asawam. Mangkita ka iti sa bali. Diyak kayat ti babae. No lalaki kayat mong around. Kay kayat ko na, ngam ti babae. Kasanon, intun mataangan kat arman na kantaw. Ay, dugyot a panunot. Sino ngay nga tatin narugrugit ti panunot na kanatabakay? Anya? Ala, saan tangaminan ngagpili-pili pa'y? No anya ti addarita, alaan tan. Patanuran tayo tinasaya ta sursuro. Kasapulan ta ti kibin intun lumakay kan bumagat ta. Sa mga latay ti padakkelan ta nga anak. Makaamukan? Anya lakid din naya bakit? Ay na bakit? Maragsa ka naktadan anak na. Ampunta ko namut alakay. Ay, sana bakit? Anak tanda ito. Kat amam. Maragsa ka naktay manugot kamot lang ang mga punta. Ay na bakit? Sika ngay mo. Tapno di mo mut ko na. Alay, I love you mutun Oo, makitam. Pati ni baby kat maragsakan mo. Ta si mardangan ngagsangsangit. Makaawat mo, titi ka sa saadan niya. Sapay ko taawan to ti pagbabawyan talakay. Ay, lalaki din na bakit? Awan to, naragsaktan to akanayon. Uray kita
Lakay, nadlaw mo. Tay, Nakaragragsak ni Wilson, anaadaan iti ampon. Ay, anak ko na kuma. nadlaw ko matlay ta, bakay. Ngem ni Grace, kat saan unay? Maklon lang tumatla, si kinapunaw. Arumbang lang inampundan ni Christopher. Bareng tapno naragsak da iti agnanayon. Pitaman ni Bebe, sangsangit. Ugor kamot, karugrugi na pa'y natagsangit, agungot kan. Na. Di ka sumbat. Kasi kasong kiday. Nanay, maditay ta. Apay, agap pamutan dagiti dua agap iti maladaga. Ay, mabit man laang lakay. Nakitayan da. Ay, ang lalaki ting nagiting agasawa. Anyat nagapaan nyo aya. Day, di man na babae na nang. Anya aya ti basol ko. Bye-bye am na itakubing, naureg sang sangit nila. Anya bay-bay anmot nga bagbagam. Apay kimat. Nga da kadago si tayan na amang ubba. Karugrugi na pa'y mutlatag sangit. Anya laki din. Patul-tulan kan tupay. Mala sa inyo pagapaan day ta. Si Kamot Wilson, no saan ang maugba adagos ni Grace day ta anak yun agsangit, saan kamot adumarasudos nga agungot la adagos. Tsak ngamin kaya tabay-bayan na dahi ubing ta kaasimay. Kayso na nga dan anak may. Agraraman to'y asawak. Ay natatang, dakkel ti kinaagraraman di asawak. Kunamlan pudpudnong akin anak iti ubing. Imuyong pa yun kanyak ni Wilson. Mala, mayamon anak. Ipatag yung kinday kas pudpud nga anak yaw. Tanay to ti makatulong ka na kayaw. Isuntaw ti sanggir yaw into nagkapsot kayaon. Ure awan ti sanggir ko tatang. Nukas tamutan ti trato ti asawak kanyak. Ay, lalaki din aya anak. Di ka kadagluklok saw ta makapabakit ti kasta. Kaya't mau ti agkuraret adagaos. Ay, jak lakid di kayat tatang. Isu ajak kayat apag konsumisyonen nak ni Wilson. Kayat ko kit ti umubing Tapno, makabani itakpay dita. Ha? Ay, lalaki din. Bumaniit ako lang. Ay, langgong nga ubeng. Di mo ibagbagat ti kasta. Taadan asawa ken anak yaw. Dakas tayo tangay bagbagam. Kasano kat napatpatagmutan da di amaladagang siyak nga asawa na. Masurunak ka talaga dita anak yu tatang. Punasem ti panakasuron mo. Tapno agari ti ayat di tapusa manakaw. Mangin inutan amapunas day nga ayat tatang. Ay, parayrayan nyo kitli. At ti ayat siya iti tunggal may sa. Tapno nasamsam iti agbiag. Yan nilakit din aya. Anya tararami na maya. Hindi mo makita ti mapaspasamak dito, Bing. Naitugtugan. Agin inawak mo't itay. Kung nagalikutag tumot nga may. Bustan! Rason ka la rason. Apay aya, tanaguyong kakanyak manipod addan day nga ubing. As-asi kaswak mo't iti husto. Anya pa'y lati kayat mo ngay. Kakasingarod mo. Kakasam ta may tugtog ka na may pasubsob. Saan kumot nga itugtugtog guni paspasubsob? Isumot ti mangisubsob iti sungo na. Bustan! Si Pangulan ka na. Dayta ti pakang kangagak itag kakasakit kas kada insulto dita. Awanan dagiti dungom kas kada I love you asang kay bagam idi. Awanan. Maka I love you kan ka. Ura siyak mo't Apay kunam, I love you ka pa ita. Saanan? Marwam kan amang paspasakit kanyak. Iso na sa isaya at langan na pumanaw akon. Anya? I don't love you anymore, tapno mom. Na. Anya lakit din na ita kababalin mo. Aguma ka, into nawan akon. Anya?
Nanang, awan mo ito nagitid dumaalupot ni Grace. Anya ti kayat mo asawan. Pinaysunan ti pangtana. Nga, Nagtalawan nanang. anya, ay naglukaw. Asino pa yung ti mga sikasukin ni Baby Christopher? Kun kadagiti daduma pa at trabaho dito balay. Ni baby launa yan nanang. Ang dapat trabaho. Kasano pa yun? Ay na, sa apay nakapsutak mutan. Saan ka makapuyat no mayra nang agsangit iti rabi wanwan niya pa'y dita. Tulungan na kamang sapol ka ni Grace nanang. Kasi kami ka ni baby. Wanon ti agistimar ka naglaba. Daytan tomat unget-unget dita kada apa-apa. Sulbaran tayo kit di dahi tinanang. Saan ka tapadagsanan? Kasano adi dumagsan katawan mutan ni Grace? Nala, ingkasurutan ijayan ni Lola na. Isula ang tammo katinurong na. Ay, anya laki din na yang amen. Asino ka? Siyak ni Wilson, Lola. Umay ko yawid ni Grace. Asasawa mo't? Awan ka doon ni baby no mapanak ang trabaho. Asino, tagtabtaba ko? Awan ti man na ba ako dito? Awan ti ang tabako, Lola. Yawid ko ni Grace kunak. Pangalaam ngay matititukak dito. Jamblo ka. Manaktak kay tararamidak. Ang lalaki din na ito bakit. Grace, bakit? Amaw kanda ka dita. Umay kang tagawitan, bakit? Love you lata, bakit? I don't love you anymore. I love you talaga, bakit? I don't love you anymore, kunakmat. Eh, Ado, timabalin na mga yat-kanyak dita? Saan lasik ka? bakit? Alam mo ano kan? Bakit? Asikasun ki din di anak mo. Ako, bakit? I love you. Ha, lalaki! Saan mo riribukan di apo ka? Pumanaw kan? Gumtak, no di ka pa lagtalaw. Amaw, kanagapa kayo itapok. Isaw, ang nagkamang kanyak. Pumanaw kan ko na. Saan, Lola? Kasyan na kami iti anak may. Kasi magtiubing no awan iti inana. So nga ipalubos yung agawid na ni Grace. I love you, Lola. Hey! Di mo man ibagbag at ikasta kanyak. Ta, I don't love you anymore. No, napatig ka iti kanyak. Gapo iti apok na ita. Shannon! I don't love you anymore. Mawasam! Anya lakit din, Lola. Anya laki din. Agpada nga ipatag ti anak ken ina. Wano asino pa'y akamang ti pamilya. Be fair ako nada. Tapno awan ti maidadaduma. Anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ngayon tayo pinauluan. I don't love you anymore. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Jalay, nang isaan kan. Awan ti bagas nanang. Anya, naibusan. Kaano laang idigim matangak iti kagudwat kaban. Nagbiit matan ana ibos. Kat, nagado tayo mat amang mangan. Ni daddy, kanan ti talo at tao ti kanan na. Si kangay kan siya. Ni ading ko, amay samad nga ado ti kanan na. Talagang awanan? Saan kayong tumad ngamin ang mamati kanyak? Mapanyo kitaon iji kusina. Imposible ana ibos adagos. Awan at talagang ti kargana. Apay ngay ang nagbiit. Nay, apay ayang agsasaw ka muna na may sam dita bakay. Naibusan ti bagas. Nagbiit. Di kan tumang amin makapagdayay. Pabasulin na manay. May sa atasa ti kunada arumbang akanam. Ngam anyang iti kankanam. Kanan ti talo a tao. May sa abandihado. Una yan, complete tumpay mga ibaga. No da sa balya makangag iti day tangay bagbagam, kababain bakay. Kahit pudno Sapay, mabisina ka. ay agluto ka. Tamadama ang aglablaba. Nay, apay nga bakay. Tawang biti rumor nga apoy na da ito paglutuan.
Puligusem ajay unna. Iso mo tararamidag. Maday. Na? Apay ngay? Awan, madya talaga. Ay guston, mapirdin day ta. Awan paggatang iti baro a paglutuan. Kasanuwa ka makaluto nga ita. Ay na, makapanervyos mo't lakay. Matalimudawak sa di na oras. Awan karga di pagbagasan. Pati karga ti tangkya paglutuan na ibaw. Nana, gumatangak man iti sabon a paglaba. Manaw, day tayaw awat mo. 5 pesos, nana. Apay, di mo makita. Kurang a paggatang iti sabon a paglaba day ta 5 piso. Mabalin mo't ide. Ay saan itan? Di mo ayam mo. Nga inuran oras ang umingi na dagiti gagatangan ita. Ay wanggayam. Imay inted ita di agsinsinger. Aday ta. Ah, bilti kuryente da ito'y nana. Wan. Indagas natawan kanu tao di balayo di kalman. Napanak namin nagbayad iti loan ko ijay ilay. Sumalagayam adito'y kantinak tinangidagasan na. Ay sus, nagnginan ti bayadan may. Saan ka na mas daaw? Saan lada kayo tingin na ti babayadan na? Uray da kami, ngimato mo ti bilme. Na, 5,000 ti bayadan mi ita. 1,500 laang iday. Ayan ni dadem. Aday jay kusina, agsil-silpon. Buya kayo la, buya iti TV. Iso ang nagdakil ti babayadan tayo iti kuryente. Itaak lang mo't nga agbuya ta Sabado. Awan ti klase mi. Ala, idepom deta. Lipas sa klangon da ito'y drama. Idepom ko na. Nakiji talaga ni mami. Aglinis ka dito'y balay. Saan aday ta buya tingkar aramidag. Nakangupay. Yes! Nangaba ka kaun. Yes! Nangabak ka kahit ada kwartang. Ha? Amaw, numano ti bayadan iti kuryente. Apay manoaya. Tanakunas mo, dahi tamuging mo. Nasurok a 5,000. Dahito ti bill. Ay, aguray ka man bakit? Tuloy ko na ito games ko. Nangaba ka kung kahit. Huston ta cellphone. Huston ti cellphone. Huston ti games. Ni. Apay nga agawam to yung cellphone ko ngay. Dapi laganas mo hag cellphone. Nagadulang aruden ti problema. Problema? Adaya mo. Di mo amaw, dagiti aggigiddan ngagsangpat a problema. Nyalaki din na yati. Bakit ka kaya? Relax ka kadila. Ay, Saus! Ah. Bawal tag cellphone ko nanay. Ay. Talaga kayat mo nga gawan to cellphone ko Yawat mo day ta kanya. Di nak itarayan. Apay itarayang kaya. Di nak paglikmutan dito'y lamisan. Apo! Ne, Jelay, ada tao. Tama pang kukitaan. Ay saan? Saan tapay analpas si ka, Amado? Ha? Alaag deta cellphone mo, mayat ka man wano saan? Anya? Apo! Nay. Apay aya! Ay kwa. Umaya kag i-deliver iti parcel. Parcel? Apay, asino kada kayo adwa tinagorder iti online, Ala, umayo i-receive na iti parcel yo, apaw. Ay, aguray ka! Oh, apay nga awan sumungbat kada kayo. Asino tinagorder kada kayo? Siyak, mami. Itayag ko da ito'y imak. Tasyak talaga tinagorder. Ha? Amom lang aruden nga awan kwarta tayo. Agurdo-order ka pa'y lang. Sapatos lang mo't dayjay. Sapatos? Mano ti bayad di in-order mo a sapatos? Nay, di nakitaan iti kasta. Tasan asyak tinagordar bakit? Ha? Tapno denggam anay bag no mano ti bayada. Kat sikat ti agbayad. Anya? Siyak? Pangalangit iti pagbayad ka.
Awasan nyo na ito order yo, tapicturan kayo. Siyak ti mangawat. Ay, sakbay nga awatam. Damagak man numano ti bayad day ta sapatos. 5,199 pesos. Anya, nagnginan. Hoy, Jelay, nagkuna nga agurdo order ka iti kasta kangina sapatos, ah? Ni mami mat, ungtan nakit din dito isangwanan iti sa bali a tao. Bayadam kit din. Awan pagbayad ka, nagnginamutan. Siyak tupay, sagsisingkwinta lang ti sapatos ka. Ay, apo, bayadan yun ang tanay. Ado pa iti i-deliver ko. Si Kamat, kunamla no asino kang agi-deliver iti nakangingina. Sapatos, wano kumkumpon kita. Apay asyak nga iti ong tamam. Pudno mat, pangalaan mi nga iti pagbayad mi dita sapatos, ah? Ay, miss, anawa umut aninanang mo. Ha? Mami, sumardang kay kumamatan nakababain. Bayadan yun dahito yung sapatos. Awan nga rod pagbayad ka. Sus, agurda order kayo. Awan mo't kayang pagbayad yo. Ay, sayang. Sabay nakasale na ita sapatos. Ay, talagang awan pagbayad ko. Awan tupay pagbayad mi iti kuryente, kas kada Hoy, kumporme dita. isublik lang nga dito yung order yaw. Sublim lang nga. Saan kan nagsubli dito, Iwan? Ala, uston Agbook kayo pailaan. Tapno sumardeng kan amang kamkamat kanya kiti walays. Isurrender ko, dahito cellphone ko. Nasayat mag. Dapay loob na dahita. Dahita kalulod mo, tinakaibusan ti kwartam. Dita, agungit lat ta. Intid ko lang arotin dahita cellphone ko. Stumot din ah. Uwit ka lang ako ngay. Nay. Apa Jilay? Isang sahay ka. Jak binayadan, ya order na sapatos. Tapay, kasapulan na ti sapatos. No kumangamin, tanagagat ka ngagtrabaho. Saan aday ta cellphone, ti tugtugawam dito'y balay. Di anda ko makwarta pagbayan. Wanain. Mapala ko nagtrabaho. No narugyam tag cellphone, itugawamon ngagmalmalam. Wag nga raw. Mapala nagtrabaho. Nay, agdaman tataulan ti asawn. Si kaman magtirumwar amapan mangkita amado. Tano siya, amangan numaatake ako, nubabayadan manunday ta. Guston Jilay, saan ka nga agsangay? Mabaling ka pa yung mga agorder iti sa bali, kayat mo sapatos. Nakasilday dyan. Awan nga rod tinairan na kwarta ni mami. Kata kayo ngay. Karkaron ang awan. Mapay ngamin nga awan. Kat amumit sa anak kasimrek iti construction iti mano alawas. Ang sumreg ako niti trabaho. Tapno saan nga umanungot ni mami. Saan ka nga agsangay? Ito nagsweldo mabalay nga yorderan ka iti sapatos. Ano nga rin dahito igaman nyo anak kasubre. Ha? Ay, itagtukan ni mami dito eh. Dito, babayadan tayo iti internet. Nakarkaron tumanan nga ungot tayo dyan. Nung makita na dahito babayadan. Ay, ngarod Sapay siya mga ngarod yung ungtan na. Nasaya at magtaawanan tao dito'y kantinam, nana. Apay ay ano adda. Mabainak nga umutang no da sa bali amakangeg. Ay na, amin a tao, ada utang na. Pagbainam ko ma. Pautangan nakman nga rod iti 5 kilo abagas, nana. Apay, naibusan kayo mat. Sigud mat asaan kayo ang may ibusan iti bagas. Idi adda trabaho ni Amado. Ngam idi saanan asimsimrek, awanan ti kwartami. Apay ngamin, asim mardeng ang nagtrabaho. Simmadot nga rod, nana. Idi nasursuro nan tinag-cellphone kan nagge-games. Saanan asimrek iti trabaho na. Aya, ay sumalagayam, adya kung makitkita lumablabas dito yung kantina. Ay na, ungetak nga unget di tabalay. Gapo kadagiti babayadan mi. Mangmangag kung nga ro, ti panagungungot mo. Ha?
Mangag mo na na. Ay katwan, saan laas siya ti makangkangag? Uray pa dagiti daduma akaruba. Ay na, kababainan. Mala, mabait lang tamang kilo ak iti bagas. Utang na na bayadak to no agsweldo nila kay ikaw. Hay, internet manan. Agasam day to'y bayadan tayo ngay iti internet. Iawat ko lang nita. Sa dino nga ron ti papanam, Ijay! agtugaw ka dito'y abay ko. Ha? Di ta abay mo? Tulang ka kaday, dito'y abay ko kunak. Apay aya. Ipakitakan ka, dagiti simang pat ababayadan. Ay sana na masapol nga ipakitam kanya dagita. Amukon. Ammo mo numano ti babayadan iti kuryente. Way, nasuro ka 5,000. Ti internet ngay, Nasuro ka 2,000. ti danaw, Dahita tijak amaw. jay cable ti TV, At daya magkasta babayadan, kibal. jay abang day ti balay. Ay, wala niya. Oh, jay tumanen tuition ni Jelay. Kaano da jaya? Awan pa'y bagas. Ni, bakit? Apay nga akilat ang nag-off ti silaw. Naputdan tayon iti kuryente. Nanyalaki din ariga na ti awang kwarta na aya. Ay, mapana ka talaga nagtrabaho inton bigat. Saan ako nga aglangan nga agtrabaho. Ay na, kasusweldo ni Daddy Iso na imas ti sidaan tayo ita. Isamangan kayo iti ado ha. Eh, asino dyan nakamotor ng agbusbusina? Mami, jay order ko dayta, simang putan. Ay, jay sapatos mo. Sapatos kan jay blouse mo. Ala, ingkabayadan ng. Nasurok a 5,000 jay, mami. Aywan tajay sapatos mo kan jay blouse ko asag sa sangagaso. Ala, ingkabayadan ng. Bakit? Nabayaran ka din, di kuryente tayo. Wen, iso tinapan ko binayadan itay. Binayadak amin ng tapno awanong pampanunuto. Mabalin nga rudin nga alaan, yung padulin ko asilpong ka. Ay saan? Nagkunakang ka? Amok itan a disiplinahin ti bagay bakay. Nasaya at nga rod no kasta. Nagrigat ti awan trabaho na. Ang narigrigat no napudot ti ulam, gapo ka dagiti babayadan. Ang awan mo ti pagbayad. Husto ka, lakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Si kamot gayam ti masabat ko dito'y dalan. Joy ang nagsiksay. Si ka talaga, Tata Marino. Ibagampay lang ang nagseksi Ay talaga amat ang nagsiksi ka, Joy. Ay na, nagmayat ti kurbada ti pamagimsi ka. Saan mo, Tata? Kwa, damat imot mo adwa nagdadakkel at abungaw, Joy. Sagmamanaw. Saan ko nga ilaklako dagito'y atabungaw, Tata? Si Daan may kininanang ko. Sagmamano ka ti kayat ko asawan, Joy. Ala, saan ko nga ilaklako ti bagig, Tata? Di na kumamotrabakan iti kasta. Kwa. Joke ulay, Joy. Rabak ko kadilaeng dayeng imbagak. Ang talaga nagpintas ka. Ha? Joy, nukas pangarigan ta, mabalo ak itinatay, kaya't nagtunga ta. Anya? Kaya't nagtunga ta nga agbalin akaayan-ayat mo, Joy. Dandani akong mabalo itinatay. Ala ka, Tata. Ipulong ka kininana Adiling. Ha? Ay na, mabayag pa'y ang matay ni Nana Adiling. Apay anak ko nam tikas ta, Joy. Kato nagpigsaan ni Nana. Kaslaawan saksakitan na. Nagagat nga aglaba.
kan mapan makiburas iti mais. Aha! Ay, madiday ta nga ibagbagam iti asawam tata. Dakes! Apay nga itakala nga sumangpait marinaw, malumain. Danagmun aya, Adileng. Anya kumatipagdanagak. Nagsapa ka arumwar, nga malum kamutan nga gaway. Amamatan, tibiyag ti karpintero. Adiling bakit? Always busy. Always busy asasawam. Talaga, may. Kanayon ti overtime ka ngagtrabaho. Diyak pa yun agin na. Muti nga rodan jay swildom, tenak gumatang iti bagasta. Ay, awan pa'y swildok bakit? Na, apay ngay, Inutang na pa'y laang di tangdan ka. Bayadag to ka na no sumangpot di kwartada nga gapoy di abroad. anya, agpatrabaho da, ngam di da kabayadan adagaws. Ay, wait. Kasta ngagpaiso bakit? Agbayad dan tulat ta ka na no da kwartada. Kahit anya nga rudi gatang taiti kanenta, no awan tangdan mo ang nagtrabaho. Ay, sana parikot da ita. Adiling bakit? Inka pa'y nabumulo di ti bagas kini Jujaw nga nakta. Ibat mo manan, day tatulbaks mo, marinaw. Sa di no manan, ti papanam, Ay, kat mapanak ag karpintero Adiling bakit? mapan ka manan ag karpinteraw, nga awan mo't itid datang danmaw. Anya laki din Adiling. Relax. Mabayadan to amin nga utang da kadyak. Ag koleksyon tan tulaengan iti kwarta. Anya, Mapanakaw, tanay. Agur-ura yan dagiti kakadwak ama panagtrabaho. numalpas kang agtrabaho, agawid ka dagos dito'y balay. Wen, masapaak nga agawid dito'y balay. Apay asaan ka nagawid idirabi ay, marinaw. Kunak man numasapa ka nga agawid kalpasan ti panagtrabaho. La, nabartag ka pa'y anagawid. Anya laki din Adiling. Sumanao ka. Nagsakitan ti lapayag ko. Anyat inararamid mo, tapay nga agsapakan anagawid. Sumat bakit? Anya nga isumay. Imbagag matkan ka masapa nga gawid. Ita nga agsapa ti kayat ko asawa na panagawid ka. Ay salbag ka. Lala, di ka ka din agungungat, Adiling. Idasaran na man gidi ti pagar mo sarak tale. I'm hungry. Asino ti sapsapulang nanang? Ni tatang mau, rimwar asaan ang nagpakada. Ket no nakita kita ya nagpadaya. Imot na di toolbox na. Anya, Kunak ano nagpakada-kada kayo nanang? iso nga rod asap sa pulag, tasaan ang nagpakada anak kaw. Ay, sa dinuman nga tan ti papanan na. Ay kit mapanagkarpintero ah. Taimot na ket nga ro di toolbox na. Nagagay tamapan ag karpintiraw, nga awan metangdan na. Anya, Ag saysayang laeng iti oras, tasaan damit abay bayadan. Utang titangdan na nga agkarkarpintiraw. ay sus, anya lakit din ni tatang. Nabartek tumanay no agawid ijay balay. Ay kitlo katamo na, day tatulbaks mo paray. Tarugyan tan, di ang happy-happy. Ayun, pare po laon. Lukata ko na kastoy. Oh, Dua ateng ngedan, ken adapay pulutan na paray. wen pare po laon. Apay ka pa, oy. Dat lang talaga day tatulbaks mo pari marinaw. Arak ti kargana. Diskarte laeng tapno makapanaw kiji balaya di nagpagduaduan na Adiling. Ipagarup na mapanak ag karpintero sika. Anya, Mala, aginom taki din. Ado ti pulutan ta pare.
agrenek ta nga aginom iti arak. Ayos, pare Marinaw. Aginom ta nga ro lang. Sika mati masabat ko dito'y dalan, Joy Balasang ka. Agawid akong tata. Ay, mabitlaeng Joy Balasang ka. Kaya't kabaya kasarsarita. Ang mga urayan ako ni nanang ko. Iso nga agawid akon. Ay, mabitlaeng Joy. At dala ko mati bagakan kakay. Anya nga minti ibagayo kanya, tata. Dandani akong mabalo iti natay, Joy. Anya? Dayta man ang di ibagayo kanya. Saan pa'y ang matay ni Nana Adeling? Ay, matay no bigatan ni nanam nga dileng. Ala, tila sasawan niyo. Dakas dayta nga ibagbagayo iti asawa yo. Di yo kumamat iruruman. Kayatan na dileng, Joy. Kaya't ko ti ub-ube nga kasken ka. Nabartat kayo. Di yo amo ti sasawan niyo. Ay, amok. Sikati kayat ko nga asawan no matay ni Adileng. Ala, panawan kayo pa'y tata. Di yo amo ti sasawan niyo. Anya laki din ni Adileng. Sa pulan naman nante, tangdan ko nagtrabaho. Itad mo kanyak titangdan mo anapan nagkarpintiraw. Adayaman. Kano imot mo itay jet toolbox mo? Iso akaawatan anapan ka nagtrabaho. Inutang da di tangdan ko nagtrabaho, Adileng. Manan? Wen, bakit? Inutang da. Bayadan danto ka na unuadan kwartada. Ay sinalbag ka kidain. Agbambanog aso ka lang. Mapan kag karkarpintiraw nga awan mo tangdan mo. Nabartag ka pa'y asumangpal. Anya laki din ni bakit? Yan nilakit din ni bakat. Disnugag to pa'y day taropam tapno agnakam kan. Alala ka din Di kan agong-ungat, Adileng. Ikan kanto iti peram. Kanaw. No adagbayad kanya ka. Di ka di madanagan, bakit? Relax. Take it easy. Kaano na kapayabayadan? Kitawan mo't pagtrab-trabahwam paray. Iparparang mula nga na pagtrab-trabahwam. Tapno makainom ka iti arak. Di mo unay pigsaan tag sa ua pare pulawn. Ang mga nada makangagkin ka. Hey, pasensya ka na, pare Marinaw. Mala, lukatamom na ita toolbox mo. Ta agtrabaho tan. Ay iti, aginumtan iti arak. Ay no. Ay, di ka kadyagganat pare. Lukata kon agastoy. Up. Na! Wow. Duwamit akwatro kantos. Na naggana sa nabiyang paray. Sala day ta pare pulawn. At dapay na imas apulutan ta. Ha? Nay, awan mo't makita ka pulutan ta dito toolbox mo. At day ti secret packet ti toolbox ko. Di na imas apulutan ta pare. Aya, ada secret packet ti toolbox mo paray. Ano? Adda high technology ti toolbox ko pare. Mabitlaeng at lukatak ti secret packet ti toolbox ka. Up. Ada nga agpaiso secret packet ti toolbox mo Pare Marinaw, anya nga tilinaon na ito nagdakal na pagbalunan. Ay katinulaan native amanok pare pulawn. Ano? Nagganasan. Nagparti ka pa iti manok mo. Saan ko amanok day ta pare pulawn? Ha? Anya ti kayat mo asawang paray? Manok ti karuba. Aya! Sa dino tinagapon tatang, nabartak kamat amasabat ko dito'y dalan. Ay kat, napanak nagkarpintero Jojo anak ka. Amumata, nitatang mo. Kanayon abisi. Kanayon abisi, wano kanayon anabartak. Anya? Ay natatang, isardeng mo daytan nga aramidom.
Dakes ka kininanang numaamuan na ter aramidam. Ay awan mo ti madingar aramid kat Jojo anakaw. Ti amuyo, jak amo ter aramidin nyo. Ha? Isardeng yun ti madinga aramidin nyo tatang. Saan anasaya atay ta? Agul ulbud ka kininanang. Warak biet, adileng bakay. Sa dino ti papanam, kat adalo man ti rabi ay. Ay emergency bakay. Anya nga emergency ay, imot mo pa'y day tatulbaks mo. Mapanak nga rod ang karpintero. Mala, urayan na kon ni pare Polon. Rabrabi ay, mapan kag trabaho. At dayamot ag trabaho, iti kasto nga oras ti rabi ay. Emergency nga rod. Nasken ka na, amatarimaan ka di paggidaan di masakit. Ngam amo ni pare Polon. Anya? Wen, bakit? Na-stroke nga men di agpatpatarimaan. Asino day taan na stroke? Ha? Ay kwa. Ningay kwa. Anyat nagan na itayan. Ay, just nalipatak pa yan. Oh, makitam, di mo pa'y gayam ang mutinagan di na stroke. Ay, amok. Nalipatak lang bakit? Ay, amo kaun tinagan na. Anya? Kulas tinagan na. Nicolas at Agadaya? Saan mat ang na-stroke day jay? Ay, sa bali ako kulas ti bagbagak. Saan at tagadaya? No di ka tagaile. Anya? Nalaing ka talagang at pambara-baray. Agkakanat ti bagbagak kini adileng tapno malibasak laeng. Kahit anya nga tilinaon ita na itatulbaks mo. Ay kat arak pare Polon. Hadapay pulutan ta. Uy no, naganasan. Mabartag taman na di ta arabe ay paray. Dadat talaga na itatulbaks mo pagidulduli na may tiarak ken pulutan ta. Sana may ibusan. Diskarte laeng ti panagbiag ako nada pare Polon. No awan diskarte, saan tamat ang makainom iti arak? Ay, biliba ka talaga king kaparay. May saka ana isang sangayan at tao dito'y lubaw. Anya, ay sika talaga pare Polon. Agpadataan na isang sangayan at tao dito'y lubaw. Gaputa mapantamanen iti lubong ti arak. Iya. Itay kayo pa'y apo managnaana na adiling. Kaslada sapsapulan nyo. Sapsapulag ni Mariano nga asawa, Duna. Nakitam kaday. Nakitak idirabi na adiling. Gimatang pa'y iti arak ken pulutan dito'y tersenak. Anya, 2-4 kantos ti ginatang na adiling. Sinalbag day alaklakayan. Isumat lagayam asaan anagawid iti rabi. Tanapan nagin inom iti arak. Kanayon agumatang iti arak kanyak nana. Dandani inal daw. Kasta kaday, Dona. Wala na diling. Kaya't asawan day ta. Nga inal daw met nga agbartek ni Tata Marino. Agsaga na kanyak itaday jay amarinaw. Agawid tulal ni jay balay. Ha! Atalaga! Ne. Apay ka dinanang, makaungat ka man. At dagasulinam di tayo, Jojo, anak ka. Ne, pangaramata mi ti gasolina nanang. Basta ikanak iti gasolina no adda, anak ka. Ay kaadaan nanang. Usarak da ya gasolina iti kuliglit ko. Itad mo pa'y lakanyak da ya gasolina, Jojo. Ay, pangaramatam nga road. Poo! Ti kararuan ni Tatang Mau! Anya! Ay sus, delikadong tatang. Anya ti delikadaw, Jojo anak ka. Di ka pa'y lagaw awi di balayo tatang. Apay ngay? Puu inanang ti kararuam no agawid ka. Anya? Ay sus, kastauna iti pungtot na naggapo dito'y balay. Uray la umasok ti abot ti agong na. Apay ko mga agpungtot ni Nanang Mau kat awan mo't madingan arabiday. Amon ni nanang ti sikretom tatang. Apay, imbagam ka day? Ay saan tatang, naamuan na iti sabali a tao. Anya? Agtalinad ka pa'y laeng dito'y balay tatang.
urayem nga agbaaw ti ulo ni nanang. Pasensyakan, Adiling, bakit? No, narabyanak anagawid. Okay laeng, lakay. Awan anyaman na no narabyan ka nagaway. Ayos. Ay, di nakmet gayam kapungtot ka asawa. Nang rabi ka din, lakay. Ay, nalpasen, Adiling, bakit? Nabsuga kon. Okay, isika. Nangan ka din, Adiling. Wun, lakay, nanganak ka. Ay, maturog tangaruden, Adiling, bakit? Ay, nakaturturog akon, bakit? Wun, marinaw. Maturog tan. Kaya't kumiten ti maturaw. Ay, di na kadikagura, bakit? Apay kumakagura ka, marinaw. Awan mo ti madingar aramidaw. Mala umay kan lakay. Inta maturugan. Ay, uwin, bakit? Maturog tan. Aginanatan. Day. Apay gay? Nagbara ti marik na... Ay, maururam ti kama. Ay, tulungan ta. Ay, kayat ti matay. Ay, tulong. Ay, karuma. Agyaman ka, tadi ka na uram asibibiyag marinaw. Ay, pakawanan nag-Adiling, bakit? Ay, kunagman no napakawan na kaon. Ay, nagsaya at kabat kanyak idirabi eh. Kon kunaklaang dayjay marinaw, ita, agnakamkan, panawan kamutan. Anya, ay, tilar aramida, Madiling, bakit? Dandanin na oram ti balay taga po iti inaramid mo kanyak. Ay kating kaalaing jay toolbox mau, tatarimaanam jay na uram apasot ti balay. Anya? Makisina akmeten kang ka. Sana kun nga agpamarangkan ka. Ay, saan bakit? Ay, di nagpampanawan. Saan ka di akayat nakpayan amatay, tapno mabalokan, Nakaamwam iti dayta. Embaga kanyak ni Joy. Kurso nadam kanupay dayja abalasang. Ay, pagkawanan na kun bakit? Ay, please forgive me. Ay, kun naglayang dayjay. Sikat ay ayatek. I love you, Adiling, bakit? Ay makamukan ni tibiyagbaw. Naumakon kan ka marinaw. Ay, sure. Ay, pagkawanan na kun. Ay, pangasay man. Hindi nagpampanawan na Diling. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya, rabiin ngam ita kapay lang agluto pa niya. Ay napasensya kan lakay. Busy ak ngamin itay. Iso ajak nakaluto an nasapa. Ni ay, anya kumangay tinakabisyam. Kuha, nag-video ak ngamin lakay. Anya, day talaang ti makagapo no apay asaan ka anakaluto iti pangrabyan tayo. Unay kan, makitkitam lang aruden nga aglut-luto da tao. Sumanao ka pay laeng. Ay napanyang anya launa yung ti alam dita pa nag-video. Pasig mo't lang nonsense ti ipupos mo iti Facebook. Di ka lagbain. Ay sumardang ka man si Katino. No awan tinasaya at nga ibagam, aguli makalatan. Makapagla ka talaga, Mare. Ano niya latitan ti ipupos ni Panyang iti Facebook na? Wan nga rod, Mare. Uray siyak amang buybuyak at makaulakak. Ay! Uray ko na antay reels lang a conformity ma-post. No, ag-post ko maakit. Tay adamot ti sense na, Sana pa si ka nonsense.
Ha? Makapal ka talaga. Ay, ultimo pa nagsuyaap na i-video na. Sana i-post iti Facebook na. Ay na, Diyos ko, pakawanam. Saan mo't agaputa kat katawaak? Kat uyawak? Kat katawaak laeng gaputa pulos nga awan ti sense na dagiti ipopost na. Ay, supay kurang na lang kat i-video na ti panagisbo na. Ay, sos, sana to i-post. Nanang, itay pa'y ngayon sagana yung dagijay mo rang alaban nyo. Ngam aging gaita, san kayo pa'y anak karugyan naglaba? Ay, sumardeng ka man nga ubing. Aglaba aklat ta ka di. Ha? Itay kay pa'y ngamin ngag cellphone. Di yun lang maibatan day ta cellphone nyo. Sumardeng ka kung nagtumag. Imala ka talaga iti amam-aman nakibiyang. Ninanang mat. Kit-kitaak nga rod no manon ti views na jay impos ko arils ko idi kalman. Ha? Iso abay anak man. Di nakpakibiyangan, taglaba aklat tano kayat ko. Mawatang, Ne, kasla idi na minsan pa'y nga aldaw, anak kababad dagito ilalabaam Panyang, Ha? adda ka di ba'y planom nga aglabawan no cellphone kalatan? Anya? Ay na ang angot ton dagita. Di ka pa'y lang kami naglaba. Ala, sumardeng kan asumanao. Aglaba ako. Nada pa panam, mapankan. Makarengreng ka itilapayag. Anya? Aday ta. Naisimpa kon ti kamera ti cellphone ko. Inakon bagkaten jay basket anapun no iti mureng. Iso ti ipost ko arils ko inton madamdama. Ahap. Aday ta. 1, 2, 3. Anay ko, naigalisak mo tanay. Anay ka! Nagsakit ti sikat ka! Anay ka! Ay na, natukol sa matan ti sikat ka! Anay ka! Ni, apa yun nanang? Anyat mapaspasama kada kayo! Ay napangasim man na nakahuing kaya pa ni tatang mo. Nagsakit ka talaga ti sikat ka! Diyak makagaraw! Sige nanang, inakaya ba ni tatang ijay bangkag? Ha? Apay nga minday ti cellphone nyo ang nakakamera dito igid. Agri-reels kayo, nanang? Ala, awanin ti ado pa'y asaludsod mo. Ingkagat ayabanon ni tatang mo. Nay, apay ngayon may kasito'y bangkag. Kat nagbara ti panahon, anak ko. Umay kayo kano, tatang. Ni nanang ngamin. Naigalis ijay banyaw. Anya, naigalis? Tatang, aglablaba laang. Idi kwan, insimpa ni gi kamera ti cellphone na. Kuna na sigurong i-video na ti panaglabana. Ta i-reels na. Ngam, naigalis. Anya? At na ijay tatang, agan anay, nasakit ka no ti sikat na. Anya? Adday ta, gunggunam ko nakit di Anay ko, nagsakit lang arudan ti sikat ko. Ngam kastapay laang matibagbagam. Anya kalakit din ayalakay. Ay napanyang aya, gunggunam ko nakmanen. Apay ngamin amasapol mo pa'y laang nga i-video ti panagpagkat mo iti nakabasket amureng. Ha? Saan nga amin abanag kat masapol nga i-video-video? Anya nga ita? Agyaman ka ta saan ana-fracture day ta sikat mo. Lakay. Kasanong no da natukol ato lang di ta sikat mo. Nang dahil sa reels, isukit din ti pakabaldadwam. Sus, salbag kakit di. Awan lat di ka i-reels ngamin. Unay mo tanday ta pa nagsasaom kanyak lakay. Kahit, punong matibagbaga ka. Saan aya? No maimbagan ka, ala, ituloy mo manen nga ag-video iti anyala dita. Ano maikaglis ka manan, ay kat gunggunam manan.
Kung nakalaki day no sino ti masabat ko abangkay ti panagdada. Si kamot gayam panyang. Ha? Hay puno gayam yimbaga na kanyak. Ana igalis ka daw ijibanyuyaw. Gapo iti karililis mau. Kat, anya ko matibibiyang yon no na igalisak. Katawa anak, kasta ka de. Makapaulag ka mga main panyang. Nuapay mo nga masapol mo nga irils amin na ba na gaya? Ay, akasaman. Kurang lang ang irils mo, ti panagis mo. Sumargang kayo man. Ha? No awan tinasaya at nga ibagam si Kalakay. Aguli magkalatan. Lakayan ka anak ka uyaw, salbag kiti. Ay, Ay, ang yamat ang datitsura, mare. Kas kalamatan pato ang magmagna. Ha? Ay na! Ay, anya kami dararamidam. Nang dahil sa reels, may galgays ka. Anya? Saan mat gawin nga amin na banag at masapol mo a videoan tapno ipos mo iti reels? Unay matanday ta pa nagsasaom kanyak, mare. Kat, pudno man. Anya ko matisense na jay panaglabam amapan mo ko maipos. Anda anya? Sika talaga. O, anya nga tinaganap mo ita. Naimbag tawon dinadukula-to lang dita sikat mo. Ay, ewan gayam. Adamok amayat nga i-reels mo. Ha? Anya day ta? Anya pa ngay? I-video mo day tabangking nga panagnam. Samo ko na iti-reels mo, nga iso day ta tinaganap mo, uray kita ag-viral. Nonsense mo, tibagbagang. Kahit isumat lang nga basi ka ng sense tipo boss mo. Di iso ti boss mo. Ay, noan niya nga mintiar aramidam, mare. Kita amanday tapan nagnam ita. Kas kalapatong agpayso. May sakamat, mare. Imbes amaasyan ka kanya, uyawon nakmat. Saan kamot nga uyawan? Ibagbagak laang, mare. Apay ngamin amasapul mo nga videoan amin nga aramidam. Ha? Kurang lakot i-videon pa iti panagisbong. Anya? Kunak day taa, gaputa ultimo mo't panagsuyaab mo kat i-reels mo. Uray reels laang mo't kat jay kumamot ada sense na't i-post mo. Saan atiltila? Makapadadaol kay ti Aldaw. Di ta ka man laangan. Anya? Anya? Kasta timbaga na day di apanyanggan ka, mare? Wan, mare. Sakitan pa ilang tinakam na dayjay nga imbagak. Katpud numat. Katuan. Anya ko matisense na day panagsuyaab na nga impose na iti Facebook. Kinabangsit nga dati sang aw na Sika talaga. Kapag numat, tiltila ama pa na ipopos. Indon kuan, ultimo, panagkasilyas na kat ipos nanton. Kat, anya ngay nga ron. Di namot ammo ti agbain. Sakitan mo't tinakam na no kasjay abagaan. Mura kita, no may imbagan jay sikat na anasakit, gapo iti panlaka ikaglis na, ituloy na tumanan ti agarami ti tinansen sa video nga ipost na iti reels na. Nasaya at tasimangpet kan lakay. Apay, Ibaon ka kumaamapan ijay tersena ni Bakit Julie. aniya, siyak pa'y alabambanog ti ibaon mo, ama pa ni Jay? Unay kan? Diyak nga rod makapag na iti husto. Ken nasakit at talaga ti sikit ko. Nang runa itakot naglami isti panawan. Anya? Ay, unay hindi kastoy. Anyaya ti mapan ko katangan. Ingka gumatang iti may sakilo abangos. Iso ti pangrabyan tayo. Sus, unay hindi kastoy abiyag aya. Nabambanog na tao. Ngam siyak pa'y lang ti ibaon mo amapan gumatang. Anya matan. Italaang lakay. Di ka madanagan. Taapaman ama imbagan da ito'y sikit ko. Saan kanton nga ibabaong. Ay, unay na dyan nga asawam, tinaw. Nabambanog ka lang aruday na naggapoy sa bangkag. Si kapay lang, tumay gumatang iti sa daan yaw. Huwag nga ron tata.
Rason namat ngamin dyan nasakit ka no, asikat na. Noan niya ngamin kaya aramidin na Wen nga rod, iso pinagsasawak manlay din na ikaglisa na. Usaw, maring agnakam. Ison tumi lang awan kay iskan na, nagiti ipupus na. Pasig anan sides. Pudno day na kunayo tata. Uray siyak nga asawa na, marurudak paikit din kan kuha na. Mala, yawid mo nga runay, day taginatang mo abangaw. Ang mga nuagur-uray ang dipanyangking ka, tinaw. Apay mananday ta cellphone ni simsim payo, nanang. Agreels kayo manan? Nasakit lang arudan day ta sikat yo. Gapo itipan na kaigalisyo. Ngam agreels kayo manan. Ay na anak ko, no bumaknangak to iti panagre-reels ko. Awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayo kinitatang mo. Iso ang mabalin ka di. Dinak man dilla-dillawan no kastoy nga agreelsak. Anya? Itaypay ang nakaset up ti camera ti cellphone ko. Ngam awan meten ni tatang mo nga imbaon ko anapan gimatang iti bangos. Ang mga no dandani dayjayan nanang. Urayin nyo nga rodan. Tapno maka-video kayo manen iti panagluto yun. Anya kamutan, itaypay anak ka-set up ti camera ti cellphone ko. Ngam nagbayag ka. Anya? Apay, ag-video ka manan? Katun i-reels ko man ti panaglutok iti bangus asidaan tayaw. Anya? Ay sus, jak amokan ka panyang. Saan lang aruda na nagimbag day tasikat mo gapo iti pan na kaikaglis mo. Ngamita, ag-video ka manan? Agluto akla ang tino. Sa anak mo't nga aglaba, tapno maigalisak manen. Agluto ak, nawatam. Agluto ak. Ala, makaamu ka man langan. Ina ko ni Jay Silid, ayaban naklatan no naluton ti sidaan. Aday ta, naipisok kun dito'y paryok ti bangos aprit-pritwa. Aday ta, video mo't nan. Good evening mga karils. Daytoy laang ti sidaan mi ita arabi daytoy laang ti kabaalan mi agatangan. Bangus nga imprito ko naman. Anay ko! Lakayo may kabahan, darasam! Ay na, nagsakit ti rupak! Naparsyakan iti ado amantika! Anay ko! Nagsakit ti rupak! Mga lakaman iti nalamisa danom! Ay, nagsakit na talaga! Anay ko! Iya po, at day tagong gunam kunak manan. Anya! Mga lakan ay iti danom kunak! Sumanao ka pa'y lang! Ay, makaamu ka! Amin ko umot nga main kat masapol nga i-reels mo. Anya nga ita? Ay sus, buo lang arupam tinaparsyakan iti mantika. Gunggunam panyang. Gunggunam! Anya! At dayta, nagkulay violet dayta buo arupam. Anoy ko, nagsakit na talaga. Nagsakit. Kahit, anya pa ilang der aramidom nga ison ti i-video ta iso ti i-post mo. Anya, nasakit lang nga rudan ti rupak. Ngam kastakit din ti bagbagam. Oho, nunam namaam, ket maasyanaken ka, nagbidot ka. Gunggunam kunak. Gunggunam kunak ngarod itayan itamanan, ibagak manan, gunggunam. Anya! Day tati maganap mo iti karirils mo. Amin mo't ngaminan, masapol mo nga i-video. Anya nga ita, saan pa'y anaimbag day ta sikat mo, gapo iti panla ka ikaglis mo, ngam ita, day tamanan rupam. Anya nga tamanan ayat iso maruno, salbagkit de. Ay, anay ikaw! Nagbayat matanday taro pa, mare. Kasala na loom nga Star Apple.
No, anya launay ngamin aya, ti araramida, may nako, anya lagi tinaya. Tila ngamin in ka i-video, no, amom ngamin nga alanganin. Saan mo nga i-video awan? O, anya nga ita? Kaya't kulaang mat nga daipos ko iti reels ko, mare. Jak mat namnamaan akas to iti mapasama. Ha! Anya nga ita ti itsuraam. Nagapgas nga itaitan, mare. Pero may nga rod, mare. Nagsaniit pa eh. Ay nako. Ha! Sabay la kumatag nagam kamatan. Mare. Kita man day talangam. Banking lang nga rodan day nagnam. Kastapay day rupam. Ay sos. Ano na ang nangyari, ha? Nagkulay violet day kalpasan ti mano nga aldaw. Agdanom-danom to day rupam. At adan tumanan anasaniit. George. Nang dahil lang sa reels, nagkaganyan ang mukha mo. Anya. Ay namare, nagpadatamat alaad. Ay ngam, mas limaad ka. Wen, limaad ka manan, gabo iti reels mo. Adal kan ka na ita. Saan nga amin na ba nagat masapol nga i-post mo? Nawatam. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Okay, si Mang Pita ko na naggapoy ti trabaho. Nasaya at no kasta, Milton Lakay. Nakaluto akon iti pang malumanta. Ay no, nagganasin na pa nagbiag no kasta bakay. Mga anak laeng no sumangpita ka naggapoy ti trabaho. Alakit din, mapantan ijay kusina, ta idasar kun jay kanenta. Amok amabisin kan, Milton. Ay wen, bakit? Ay na, talaga mabisi na kaon. Waneng, bakit? Apay aya. I love you, Waneng. Maturog kan. Sa baaliman ng ti adda di tapanunot mo. Anya laki din ni Waneng. Di ka laki din mangrik namay. Ay nabambanog ka lang arudin ang nagtrabaho ang nagmalmalem. Mapanunot mo pa'y ladayta. Alan Waneng, I love you kunakit. Dayta lati amom nga aramidin. Makapuyat ka laklakayan. Ay. Naragsak ka itangal daw pare Milton. Ay talaga naragsakak pare Roger. Si kaman may timaadaan iti nag-sweet nga asawa. Nagsingpat ni Waneng nga asawa pare Roger. Nagagit niya gluto iti kanay. Sos, sana all pare Milton. Saan laday ta pare? Anya pa'y pare Milton. Basta, amumaw ti kayat ko asawain. Anya? Makiram? Uray ka nagkatawa itim bagag pare Roger. Maragsak ka naklaparagan ka pare Milton. Ay sos, papaapalan nakmanin ako nak. Apay, saan anala ilaw ni bakit mau? Saan nga ron pare Milton? Iso nga apalan ka. Anya? Sa bali ti paggagatan ni misis ko pare. Anya ngay pare Roger? Agdawat iti kwarta. Anya? Yahoo! Si Mang Pita ka na naggapoy ti trabaho. Waning bakay? Nasaya at Milton Lakay. Nakaluto akon iti pang malumanta. Dayta ati asawa. Saan laeng anapusaksak? Nagagutpay. Anya lakit din ni Milton. Ingkakit din agpulos ta mangantan. Wen bakit? Ay na, mabisi na kaon. Ado ti kanak ita. Agbusog taman kid di ado. Tapno na pigsatan no madamdama. Ay. Sa bali man ng tisasawam. Sa lawasaw ka alaglakayan.
Anya laki din ni bakit? Jukuli, hindi ka lamara bakit? Anay ko, nasakit at talaga. Anay ko, nasakit at talaga bakit? Anya tinasakit. Ay, nasakit din tiro abagay, waning bakit? Kat, Kwa, mabalin ka di nga ilutom tinasakit abagay, bakit? api nga itala nga ibagam day ta nasakit abagbagem. Ita lang nga rod amarit na ti sakit ti bagbagay, bakit? Mala, agplaster ka, ta ilutag tinasakit abagem. Ayos! No? Aha, Ay, salbag ka! Api naglabo ay! Akat, ilutom nga rod tintiro abagay, Naskin ka di nga ka. Ay, atap no mailot mo na imbag tintiro abagay, kuwaning bakit? Anya lakit din ni Milton. Agsapin ka men, nagalas talangam. Kas kalakarag anak kaida. Anya? Nay, naka-smile ka man na nabigbigat, pare Milton. Naragsak ka man na nabigbigat. Ay, pare Roger. Always happy ko naman. Ay, sana all masaya everyday. Apay, pare Roger. Kalat matindi pa nagliday, mau. Imbag ka pa'y, pare Milton. Umapala ka talaga kan ka. Hindi ka din umapapal, pare. Aglambing ka ngaming kinibakit mo, tapno kay kayat na kamay. Inaramid ko amin na panaglambing. Ngam talaga analamiis kanyak ni bakit ka. Anya? Wan pare, diyak matagkurkurang kan ko na. Iawat ko mat amin na sweldo kan ko na. Aha. No maminsan, mapanunot ko pa yung tisaan nga agawi di balay may, pare Milton. Ay, di mo aramidan day ta, pare Roger. Addan akabosor na ka ni bakit mau. Anya nga tate aramida kaya. Tapno nasayahat mat ni bakit ko kanya. Aha. Amo kaon, pare Roger. Kastoy teramidan. Tapno agbuteng metken ka ni bakit mau. Anya ti aramida pare. Malala. Yasidag mo tila payag mo, pare Roger. Isuro ka man niya ti rumbang nga ramidam. Tapno saan anak os pagkang ka ni bakit mau. Amok ang nagsweldo kan, Roger. Mudto yan jay sweldom tayo nak makitsenda. Mudto yan jay sweldom kunak nay. Aldawan. Jak pa nakapalingki ti kananta. Day talaag dawat iti kwarta ti amom nga aramidan sabel. Ha? Apay nga ron nga gungot ka ngay. Kasano asahan ka makaunget? Sumangpetak dito'y balay nga awan pa'y naluto akanak. Anya? Naglaing ka nga agdawat iti kwarta, ngam nagsadot kamat nga agluto iti kanak. Sinalbag ka kidi, Roger. Di ka malagsaw iti kasta. Isungarod adaw dawatak ti sweldom. Tamapanak gumatang iti kananta. Patpatsam? Jak kaya ti tinor ti saom, ha? Amo ka. Anya ti amom? Sana makmakantiin kagatangan iti palengke. No di ka pagpapintas mo. Anya? Kita ang man day talangam, Sabel. Nagpudaw day tarupam. Ngam nagngisit mo't tatanggad mo. Nita! Anday ko. Apay agdisnog ka nga, Isabel. Di mo man pakibibiyangan ti aramidak. Uyawan nakpay asalbag ka na eh. Anya ti kayat mo mapasamak ita? Kwa. Ibagam na niya ti kayat mo mapasamak. Mabutulak ayang agsinata salbag kide. Ay sos. Apayain, pare Roger. At napasama kayo? At damat black ay maun. Madi talaga, pare Milton. Ha? Kamali, pare Milton. Anya ti kamalay paray. Kamali ya insurum kanyak nga ipakitak ti kinamalalaki kin Isabel. Ha? Inaramid ko amin nga insurum kanyak. Tapno agbutang mat kanyak ni Isabel. Aha. Ad-damat ang nagpungtot. Karitan nakpayan iti sina. Anya? Wan pare, agsina kami kanon kin Isabel no pakibiyangak pa itararamidan na. Ha? Ay na, tigre at talaga na yung asawak. Naguyong, agguuyong, kunak kuma. Anya?
Anyat is-isuma, Milton lakay. Ay, pimanmait ni pare Roger. Oh, apay ni Roger. Outside di Colombo sika. Apay ana ibagam day ta, Milton lakay. Kasanumot nga main, waning bakay. Di namat amo nga aywan ni Isabel nga asawa na. Ha? Uy, kabuteng na ta asawa na. Iso aday jay. Anyat na pasamak ayan. Ay kat nagapad ang agasawa Nakaraman man ni tidisnog ni pare Roger. Anya? Nagdakkel di black eye ni pare Roger. Dandan ni naregrag di bukul-bukul ti matara. Anya? Saan lalay ta ba kay? Panggap pa yan ni pare Roger tagtalaw. Anya? Nalabos mo't nyamin ni Isabel lumaminsan. Di nala maawatan ni pare Roger. Ha? Ay, no saklati kaskin ni pare Roger. Para manak ni Isabel ti di na pa'y naramramanan. Anyat kinunam, Milton? Ay, kwa. Anya kumat iparaman mo kin ni Isabel, aber? Kwa. Tikay ko asawain. Para manak iti kan luto apataw. Oh, nakasaganan di balunam amapan agtrabaho, lakay. Dayta ati bakat. Oray no may sa tibakat. No nagagat. Kunadang raw. Ay sumardong ka man dita, Milton. Aramidak lang ti pagrebangak. Dayta launay ti apalan kanyak ni pare Roger. Dayta kinala ilom waning bakat. Ala, umuna akon arumwar, Milton. Papanam? Mapanak biit ijay balay datatang kenanang. Enak dumawat iti bulong ti marunggay datatang. Ta isagpaw ko iti lutwak at tinula. Sige. Siya ka unti makambo diti balay. Rumwarak matay no madamdama. Ada ko mamot wifi ta, Milton lakay. Imbag pa'y datatang kenanang ta adda internet connection da. Makabuya da iti TikTok ken YouTube. Unlimited ti panagusar da iti internet. Umapalakmet lakay. Kaya't kumot ti maadaan iti wifi, Milton. Imbag lang nga addamot pagliwliwaak dito'y balay ng agmaymaysa. Ay, no worries. Waning, bakit? Gaputan nagagat, kan nasingpet kang asawa, agpa-install tang raw iti wifi dito'y balay. Ha? Talaga, Milton lakay? Wan bakit? Asap, as soon as possible. Naladaw ka ngayon may nagtrabaho dito construction site, pare Milton. Well, pare Roger, nasa pangami ngayon may dagiti ahente ti wifi connection. Ay kat pinagustuak man ni Juanay nga maadaan kami iti wifi connection ni Balay May. Isuan, nagpa-install kami na. Ay, sana all. Imbag la pagliwliwaan ka no ni Juanay no kastanyag may sa Balay May. Sa bagay Amumeten, pare Roger. Kanayo nak nga awan iti balay. Tainal daw mat nga raw niya daag dito pagtrabahuan ta konstruksyon. Mayat-mat kiti tayo na panunot ni Juaning nga asawam. Kasla kaya't kumat nga agpa-install iti wifi. Barang maragsakan kanyak ni Isabel nga asawak. Ay, tumpak paray. Kastagag paisaw taramidem. Parang dinakantun kagurguran ni Isabel. May tama ka, paray. Simbang pet ako na nagkapoy ti trabaho. Waning bakit? Awan samet tao diti balay. Nagulimak man. Sa dino nga tinapanan ni bakay. Sapay mabisina ka. Nabannoga ka nagtrabaho ita. Taadda overtime may. Waning! Bakit? Sa dino tayan mau. Adda agdito'y silid, lakay. Adamot gaya medyo silid. Kung nagnorimwar nakikaaro ba? Mapanak man iti silid may. Ay paon ko ang mangitasar iti kanon may.
Awan matgayam na luto ka ng tabakay. Ay na, pasensya ka, Milton Lakay. Diyak matin nasiputan ti oras ang naglabas. Malumagaya man. Anya? Si kapay ti agluto iti ka na, Milton. Ituloy ko abuyaan di buy-buyaak iti internet. Anya? Siya pala ti paglutom, anabambanog ka nagtrabaho, wanay? Italaang Lakay. Ituloy ko la abuyaan di buy-buyaak iti internet. Sige, ditakan. Agsubliak ijay silad nga agbuya. Laspag, saan na makaluto iti kanin miniwanay? Gapo iti wifi. Ay, sinalbang kiday. Inakaglutom, tanay, mabisina kaon. Daliman ti rabi waning. Di ka kadipay maturog, bakit? Diyak pa'y agtuglop, Milton. Maturog kalatan. Masapa ka pa'y amapan agtrabaho no bigat. Day talatan cellphone mo, tig-iga, ma'am. Di naklatan ikaskaso, Milton. Maturog ka, tapno saan ka amapuyatan. Saganam ka din di balo na ka mapanagtrabaho, wanay, bakit? Naay, bigbigat niya makaturturog ka manay. Pasensya kan, Milton. Napuyatan ak. Iso ajak nakaluto iti pagarmusanam. Kan balunam amapan agtrabaho. Anya? Si kapay lati agluto kan mangisagana iti balunam. Ta ituloy ko ti mapan maturog. Anya? Ay, makaturturog ak pa yan talaga, Milton. Ay, nagsasaro nun ti panagsuyaap ko. Makaamukan dito'y kusina. Oh, apay analiday ka itang agsapa, pare Milton. Ay. Naa, nagatiddugan day taasen na ay pare. Apay, anyat na pasamakan ka. Ay, manipod na addaan kami iti wifi. Di na kon maasikaso ni waning nga asawak, pare Roger. Anyat kayat mo asawan pare. Si madutan ni waning agluto iti kanin may. Di pa yun makadalos iti balay. Anya? Ne. Apay nga umisyon ka, pare Roger. Baliktad itan di sitwasyon pare. Anya ti kahit mo asawan, pare? Manipod adan wifi mi ije balay. Gimagat kandi na kun apapaan ni Isabel. Nagbaliw ti ugali na. Nalailon kanya. Anya? Ita, si kamot ti agparikot kini bakit mo, gapulayang iti wifi. Apay ngay, waning bakit? Nakailad kamutlatan dito'y supang agsilsilpaon. Awan pa'y naluto ka ninta. Ay na, pasensya kan, Milton Lakay. Simangput kamot gaya man. Makitam, di mo pa yan masiputan ti sa sangput ka. Kapo iti kabubuyam di ta cellphone mo. Anya laki din nila kay. Ay, sus! Sinalpag ka wanay. Di ka pa yung nagdigdigaws. Nagampap kan. Agdi sakto ano masango. Anya? Ay. Nauma akong wanay. Ipaputid kung ti koneksyon ti wifi. Awanin ti mararamidam. Anya? Ay mapagtita ka wanay. Talaga nga ipaputid kung ti koneksyon ti wifi. Saan ka lasim ba daw? No di ka pa yung nagdigdigaws kin nagtututbas. Ay, nagangragan na ita buok bao. Nakasla na gumukan ti agkabaw abilay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Oy, sika, umasidag ka man ditoy. Siya ka di tayo ayabam, auntie. Asino kumapay nga eh? Apay, auntie. Ibagam kin ni nanang mo umay agbayad iti utang na. When, auntie? Ay, ibagam nga ibaga. Di mo liplipatan, tanay, nabayagan jay due date na. Ibagak, auntie. Di mo liplipatan,
Tano saan nga may agbayad? Ipapulis ko day tainam. Wano saan? Ipabalod ko. Nanang, mapan ka kano agbayad iti utang mo. Kung nadyela kay anak kautangam di ta karuba. Sikat isingsingiran na? Un nga rod, kanayon nakapadaanan a lumabas nga agapo iji school. Isulat iririri na. Ay ibagam, mapanak to agbayad. Kaano ngay? Day tamanin timbagam iding, hindi ka napnapan. Basta, day tati ibagam. Padaanan nakto manan inton bigat. Nanang, ang singsingiran di kumarim anak kautangan. Asino kumakumarek? Di ngay adadakkel asiding na ijay pingping na. Jay puraw tibuok na. Ah, ni kumarek a presi day ta. Nakaungungat. Basta makita nak, day tatibagana. Nagado nga minti nakautangan nyo. Pati ko kumarim, singir da singirken ka. Ay, wang nga raw. Ay wang gayam. Simangpot nga tani tatang yon. Takasaritak man. Ay, una yun nagsakit ti bukot kan sigag ka. Nagmatagilad yo. Ay, Mister, nakaluto kang bakay. Mabisina kong kay. taan niya kumati ilutok. Awan mo ti inyaw, awat mo kanyak asweldom. Ha? Kaya nga iyon online mo abad baraw. Awanan, insardeng kon gaputa nagado ti utang ko. Isumot laangan day jay tinamnama mapagbiag tayon. Di ka kadiag trabahon? Ay, unay mo tayo. Masahim man kidito bukok kinsiga ka. Tanay, nagsakay. Nasakit, aga po iti kai-istambay mo. Day tala makis-istorya litaruar ti aramidam. Apay, aya, mga umanungit ka ba kay? Nyalaki din, aya. Singsingiran nak nga ro, dagiti nakautangak. Mabutungak pa yun arumuar, gaputa singsingiran dak. Dagiti pa yun ubing alumabas laang amapan ag-eskwela ti singsingiran da. Iso asika, aggunay kan. Anay ka. Apay, ako model ka kay nagsakit. Ay, unay mo dati. Nayunang mo ti sakit ti bukok ko. Kinsigit, oh. JR, umay kan tama pantag-eskwelan. Adan sapay dyan kay anak kautangan ni nanang. Uray dyan nakautangan ni nanang ako marina. Addaman ijayan. Agsingir man dagitan manang. Sapay agpusilap da iti kastaunay. Nay, apay ngay, mapan kayo ag-eskwela na. Mabutang kamin asumrek igay eskwelaan nanang. Anya kumati ka butang iyo. Dagiti nakautangam. Da kami ti singsingiran da. Kaano nga ming agbayad ka nanang? Busy kan samot unay, manong. Madamate pa nagtrabaho may. Apay aya. Isarak mo man mat nilakay ko iti trabaho yo. Nabayag ko nga ay ayaban, di mo umay. Apay ka no? Aglaklako ka ngamin kano iti online. Iso nga oray saan kano nga agtrabaho. Anya? Ay di na amo nagado ti utang ko. Kay sumati ko na. Alabay ang manong, tapilitak mo may agtrabaho nila kay ko. Ado ti trabaho ang maitid ko kang kuana. No kaya nati agtrabaho. Napan ko kinasarita ni manong mo. Ing kaagtrabaho, ijay ayan na. Naglay nga gibaon da dyan manong ko. Kat, iso mo ti foreman. Iso ti agibaon. Ay, kaslak lababaonan ti pampamayan na. Ay unay kamatan. Adda lang arot agur-uray at trabaho kan. Mayat di pa nag-online mo ba kay? Saan nga umdas ti sapol ko iti dayjay tapno mabiyag tayo asa nga pamilya. Nayunam nga mintila ko. Kat, sika nga'y apadre di pamilya. Sika kumatirumbang nga agtrabaho para kada tayo. Anya laki din. Ayamay. Mala, mangkita kiti sa bali at trabaho. Saan aday tag? Karkarpintero kita. Sayang dayjay at trabaho. Naglaingar nga gibaon ni manong mau. Jacket ti kastang. Pababainan na mo ti tao. Pababain na mo unay ti pride ko pay. Adda pa'y la pride mo? Day ta pa'y la pride mo ti panunutang? Ay kada!
Sana basta mapaddakan da ati pride ko pa kahit oh. Ay na, kasano nga rudan ang makabayad ang kadagiti utang ko no kastamot ti rason mo. Apay nga min ang nagutang-utang ka. Ay, nagkunang agutang ka iti adaw. Wan gaputawan mo't sa bali a pangalak iti gastusan tadi kamot kat nga rod nga agtrabaho. Biro ka nga raw. Oh. Kat anya nga rod ti mabirukam, kat di mo mat kaya tip maibaon-baon. Jay mo na nga to ba sita posisyon di sa paulag. Oh. Anya? Imbag kumamot nung nakaadal ka. Ang di mo pa imot nalpas ti grade 6. Kasano ka malpas nga kinaram na mga minagagos. Oh. Anya? Papasulan na? Kay sumit. Abogado ako may tano di na inarim. Oh. Ay, agtrabaho ka. No di mo kaya ti agtrabaho kinimanong mo, agbiro ka iti pagtrabahuan. Saan ba tinalumablas dito sa ng ti kantina, dagiti anak ni Junisha? Ay na, sabalin sa tipagpag na anda asumrek ken agawid manipod iskwilaan. Apay dapay sa bali pagnaan. Awan mo ti ammo. Sa mga minang agpakpakita day ta Junisha, tay so kumati singiray. Ay na, huwan nga rod tata. Mabuteng alumabas, tadakkel ti utang na kanya. Apay manupay ti utang na kang kaya. At dapay nasurok akin simil Nagdakkel agaraw. Kahit manungay mo ti utang na kada kayaw, tata. Nasurok nga jismel. Ay sus, nagdadakkel mo't gayam ti utang na. Kaino nagwaras mo ti utang na kanaw? Ay sus, nasken nga agbayad. Ipatiliw ko no saan nga agbayad. Ay, ipatiliw tabang agpaisaw no di na kaya tagbayad. Kasano ko mga agbayad, kat saan to pa'y nga agpakpakita. Kabutang nagayam ta, dautang na. Naglaing nga umutang idi. Itatapa nagbabayad, aglem nga. Apay ngayon nga ta nakapitpitak na ito sapatos da Betty kan Junior. Sa dino nga ta tinagnag na andaya. Damagam ka dakwada. Sana sakti pagdamagam ta jak amaw. Betty! Junior! Umay kayo man ditoy? Apay da ito sapatos yung agkabsat. Apay anak kapitpitak? Huwag amin nanang. Apay? Sumumbak kayo akin ni nanang yaw. Kasarsarita kayo nga agkabsat. Apay nga agkinkinita kayo matlaangan. Ulitak ti saludsud ko. Apay anak kapitpitak da ito sapatos yo. Ibagam nga minon. Nagna kami nga min ijay bantay. Bantay? Apay anag na kayo ijay. Likliklikan mi nga rodila kay kan kumarim agsingir kada kami. Mababain kamin amag na ijay nanang. Ngamin, ung-ungtan na kami mat. No kasjay amakita na kami. Mangmangag dagiti classmate mi akadwa mi amagmag na. Agbayad ka nga minon nanang. Ala, in kayo ni Jay sa alas. Agbasa kayo iti libro yo. Wan nanang. Nanang. O lakay, nangag mo ti sungbat dagiti ubeng. Why nangagaw? Kat, anya ngay nga rod itan. Di mo kunaan asaan kalatang agtagtagarin. Ay unay kanya ibagaangay. Kasapulak nga agbayad iti utang ko. Kitaang man, mairam-raman dagiti ubing. Magnada pa yun ijay bantay. Tapnula ang malikli kanda dagiti agsingir. Huwag nga raw. Aggunay kan! Agbirok ka iti trabahong! Why bakay? Manang, agdan sa manindag iti agsingir kada ta bakit kan lakay ijay oh. Sigurado nga dada ijay. Agur-uray da kadata. Magnatamanan iti bantay. Wan sige, intan. Makaamuditan. O lakay, rabiin. Awan pa'y dagiti anak ta. Apay, anya orasin na ya? Agalas 7. Apay ngay. Awan da pa'y lang. Uy, agnervyos ako. Napnapanandangay nga tan. Ha? Oh, apay nga itakala ang Betty. Ayan nga ngay ni ading mo. Ni ading ko, Ha? Anya? Betty anak ko. Kita-kitaan lakay.
Di pa lang amin nga ayaban ka nga umayag trabaho kanyak. Ngam di mo mat kayat. Anya nga ita, kinag ni Junior. Awan apulos kwartayo a paggatang yo iti agas na. Ya, amo pasama da ito'y manaw. Ada talaga dagiti kasta pasama kiti pamilya. Dagiti emergency. So nga ron nga umayak umutang. Ikarok to manaw. Wala may pabulod ko. Ngam sigurado nga ikarom to. Umanaw, umay ko ikaraw. Kinalagjay anak da Dionisia. Kasano kanayon da magna di tabantay. Ay na, napabot ngandan sameten kadata. Gaputa singir-singir ang tamot ida. San ba nga minamangrik na ti inada? Di mo maagbayad ay. Umay to siguro agbayadeng. Rumbeng lang. Ta sa nakasumardeng agsinger. Aging gaasan a fully paid. Ay wala, nasken a fully paid. Tanabayagan day ta utang da kanyak, tata. Ore siya, Mike. Manun abulan di utang na. Di la mabain ngamin nga gutang-utang. Di na amot agbayad. Saya temeti agilan sa agilan sa lang, di mo pa amumait. Ay, unay ka na yamanong. Dilaw ka la, dilaw. Kasano adi ka dilawan iti trabaho ket palpak. Ano sam ti madilaw tapno makasursuro ka. Kita am tapagbadbad de kam, tama nga numatinag ka. Ay, unay ang pati pa nagbaddag ko. Dilaw ang mo ito manaw. Tapno aganad ka. Kasano ti pamilyam, no madisgrasya ka, alaman. Una akman pa'y abayadan nagiti utang ko lakay. Tapno saanen ang mabutang dagiti anak ta amag na di da kalsada. Si kaman, bakit? Nasken ang fully paid kon dagiti utang ko. Nas ka nga ikarim Saan ka nga agutang pay? Uray ka dagiti gagayem maw. Mapirdi lang ti panagagayem yung gapo iti utang, oh. Wan, naamiris kumatday ta. Ifulipid mo gamin amin ang nga utang maw. Kasta agtrabaho ka na saya tapno magustuhan dati trabaho. O di alaan da kanto man ang agtrabahon. Wa manaw. Uy, unay mo tingtay na daw mo lakang agsermong kayon. Uray atasim maya ti panagtrabaho. Nakasursuro agayam king ka. Furman kan tumot ta nakas kanyak. Ay kawuna manaw. Dumakkel tumot ti sweldo. Adunton ti mangala iti serbisyo. Nagyaman na manaw, ititulong mo kanyak. Anya laki di. Basta naanos ka. Ado ti maramid mo. Masustintuam ti pamilyam. Tandaan am dayta. Nasaya tatay may ka nagpakita, Junisia. Wan, ta umayak agbayad iti utang ko. Manaw ti bayadam. Ay, fully paid kon. Ay, fully paid. Wan, agraman interest nan. Kasta kumakanayon, dagiti nakautang. Nalaing agbayad, fully paid pay. Saan mo matan apadpadaanan asingiran dagiti anak ko? Saanan, ang no agutang kanto manayin. Iso naman ti singir account. Saan ako naagutang? Fully paid ak lang arudan, pagutangan nakmanan. Ay saanan? Jakon kaya ti agutang, taagungat nila kay ko. Nasaya at mat, nagbayad kan, kumare. Fully paid akon Isurat mo mat nga rudan, fully paid akon, di talista amon. Wan, aday tao, nagdakkel. Fully paid. Oh. Agyaman nak amare, ta pinautangan nak. Manungay manen ti alaam. Ay saanan? Jakon kaya ti agutang pay. Fully paid ka matan. Mabalin mo manen ti umutang. Ay na saanan mare. Maala, agawid akon ta inak agluto. O sige, no kasapulam ti cash, mangibaga ka lang kanyak, mare. O anya, ada nagsingir kada kayo? Awan mo nanang. Nakaisam damatan kada kami, nanang. Nagbayad ak ngaminan iti utang ko kadakwada.
Isumat lagayam anak kaisam da. Nagbayad ni nanang. Yes! Awanin ti pagbutbut nganta ading. Awanin ti agsingir. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Apay, napanan ni mamim. Napanggimatang iti bagas, Daddy. Na, ket no nalawag pa itay gimatang. Anya orasan? Un nga ron. Alas 5 dirimwar. Alas 7 iti rabi eh. Sus, nagbayagan ngay. Sa dino ay ati gimatangan na iti bagas. Di tala ang matkantina. Makikis-chismis man siguro na. Apay, pudno aya nga indarumda ni Madam Rose. Asino aros ti dakdak kamatem? Di aglaklako iti barbecue, no? Di principal iti eskwilaan. Jay principal. Ayun, ammom no apay nga indarumda? Iso nga rod adamdamagaken ka. Gapo siguro ta saan ang nagbayad iti loan na Aglolon mo't gayam dagiti mamaestra. Kunak ano da tayo laeng ti adu ti loan na. Ay na, nagdadakkel ti loan na dagita mare. Ado kanu ngamin tinagloanan ni Rose. Asino a Rose? Jag barbecue wenno je principal. Jay agbar barbecue Ay, kunak man no je principal ti pagtungtungtungan ta. Kat na duada Maulawak. Mami, jay kano bagas ko na ni Daddy. Mabisin kami nga gururay. Mare, di balasang mo na Ayun, sige ta gumatangak pa'y gayam iti bagas. Nakalukat pa'y nga tadya kantina. Ay nakarikapan amare. Ay sus, paggatangak ngay nga rod iti bagas ita. Jay kanugayang principal dita iskwilaan aros tinagan na. Ket kaswanda, gaputa saan anakabayad iti loan na. Saan aday tatikayat ko adenggen bakay? Ayan na jay bagas a ginatang mo? Jay bagas. Ay sus, nakarikap mo tin jay kantina lakay. Anya? Kasano asaan ka anakagatang ket nagsapa ka arimuar? Kasano mo nga main? Mapanak ko maijay kantina ta gumatangak. Ngam sinaba na mga min ni Kumarik Amerling. Amay samot apadak at chismusa. Naging inistorya kami. Iso adya akong napuutan ti oras. Ay sus, unay kamatang. Kunakmatkan ka nga isardeng mo day ta amadi nga ugalim. Aday amadi nga ugali. Adda day ta kinachismusam. Numero 1 ka na chismosa. Kanayon ka ama ibarbarangay gapo iti day ta kinachismusam. Kanayon nga. Naminsan lang mo. Ay na mami, saan laan na minsan? Naminsan nga pulukan ana ibarangay. Agtal na ka man mo't si ka, Jenny. Nangig mo? Amo pa iti anak mo, numanon adaras ana ibarangay ka, gapo iti kasta nga ugalim. Ay, nagtumalita pa naman baray. Pasit pa'y lang, ditaksay dito yung lakot Agan anos ta. Addan tulat ta swerte. Paray, isardeng mo na ito lugan. Apay paray? Kita am dagiti babae nga kikinuto dita igi ti kalsada. Nay, nagatuna. Aday ta. Aywan na niya. Imbes ko maamapanda tulungan dagiti asawa da, agkikinuto da kididitan. Huwag nga rod, di da ka trabaho. Ay na, kasta dagiti kadwa na babae, agchichismis da nga agkikinuto. Ay, ne, aguray ka man. Ninsamot misis ko yung may sadyayan. Anya? Ni misis mo? Sigurado ka, paray? Ang mga nukarupropa na lang. Ay, na. Ket no nagado tilabaan na ija balay. Aglinis pa'y. Ay sus, apay ngay nga addamot ditan a makikinkinuto. Anya? Oy, mapitlaan. Mapan ko man kasarita. Awanan ti kutom mare.
Sakmutan ati ko tuam. Ituloy mo nga rod, adya istoryam anag kinamat apilay. Aguray ka man, Mare. Nilakay mon samot di sumungad. Na, anyang iti aramidin na ditoy. Kat no na pan nagtrabaho. Mare, agawid ka man? Agawid ka na. Ne, apay apagawidan na. Kat saan pa'y analpastisasyon may. Nakalaba ka din. Ay na, makauray day talalabaan. Danag mo na ya. Ne. Kahit nakalinis kan? Madamdaman to ka di. Makichismisak pa'y kadagito'y kukumarik. Ne. Ala, ingka kat agtrabaho. Itak ko lang ang mo at chismo sa magam ni misis mo balay. Ay, mangibabain nga rod. Ijay pa'y igit ti kalsada ti pagkikinutuan da. Ay kat bayama, isulag mo tiliw-liwada. Ay, kaano nga tayang agbalbaliw ni misis ko. Ay, amom ka di bare. Namin adon ana ireklamo da ijay. Kapo iti kinachismosa na. Aya, ang isardo mo dito takkel akan tinaparay. Parang mangalada, itilako ta. Ay na, unay mo tanday ti balayo. Nagwara mo tan. Ay nante, pasensya kayon. Busy ak ngamin. Awan oras ko nga agurnos ken aglinis dito'y balay may. Napintas pa'y kumaday ti balayo. No saan anak kawarwara. Agbibitin dagiti badbado kas kadanya. Anya day ta, dildil patan ti pusa di talababo yaw. Ay ikwa, jak pa'y ngamin nakainaw ante. Ay una yan, kutuno na day ti kusina yaw. Ay na ni ante mo, no may ka ngamin, ibagam tapno makalinisak. Di magasak laang tamaki inubang kumay ti danom. Danom? Ay mabiit laang tayalaan ka. Nalamiis ka diti kayat mo. Ay wanatan nagpudot ijerwar. Sige antay, mabiila ang araw. Iyalaang kay ti danom analamiis. Danom analamiis. Uray sapay day ta refiyaw. Saan anadaldalusan? Jakpay ngamin nasango antay. Adto yung di inuman nyo antay. Aguray ka, isuday ta ti inumag? Wen antay. Danom day ta wanaw Diyos. Danom. Apay ngay ta kasla duyaw matikulor na. Kasla na tumtumpaw. Ni anti mo. Rugit saki day. Saan mun samot alinlinisan ti pagkargaan ti danom yaw? Aglumlumutan. Lumot ay aday ta. O kita am na grain. Naglawagan alumot day ta. Ay namari aya. Linisan mo't aray ta pagin inuman yaw. Picture ti awag dito'y ante. Picture manuanuan niya ti awag na tinapatag na dalos. Kat saan ka nga rod nga uminuman? Ay kayat, ama ano agsakit ti tiyan ko. Isuntumanan di pa ka ospital akaw. Jenny, ayan di pinaplan sa kinimamim nga uniforme. Jak mo daddy. Birbiro kag to pay di uniform ko. Jak mat masaludsod kin ni mami. Tay-tay pay nga adda ka chismis na dita cellphone na. Ay, wang ko nakatumod. Group chat? Adda group chat dan? Addan daddy. Inawagan da at Chismongers group chat. Ay susapo, mala daw akon. Ina, ay, mabitlag. Ay na, ad-adda kanyak Bigbigat mat ngamin nga da kasarsarita ni mami iti cellphone na. Ay, wun maray ko nakatumod. Hoy Maray, huston day ta. Ay na. Ayan na ti uniforme mi kini Jenny. Oy, di dakman disturbon. Ay sus, kasapulan mi ti uniforme mi, tanimala daw kami. Jak pa'y namigat, tangawan mo't naluto amakan. Ay, apo ya. Ay, maray, mabiit lang nga. Takasaritak lang nila kay ko. Sus, apo. Stay on the line. Di mo ibababa. Tado pa'y tistorya ka. Ay, niya lagi din aya. Oh, anya ay uniform aya, ti damdamagan yaw. Kat jay uniforme nga agtrabaho Kun jay mat uniform ko ijay school mi. Ay sus, jak pa'y mo't nalabaan. Adda pa'y laang ijay washing machine. Anya? Anya mat ni mami. Saan da kapastra kan ijay school mi, no sa anak-anak ka uniform. Sus, Ay nako nak ngamin no Sabado ita. Ay hello Maray, hello. Ay, Adda ka pa'y dita. No,
O, kitain nyo man. Inadapan jay kumarik ti cellphone na. Ay sus, Mare, Lunes ita. Kasano pa'y amakas-tregak no awan uniformek. Urin syakmat, mami. Lunes pa'y lang ita. Kasano akmat amakastrak. Awan ti uniform ko. Ay, jakman ammo kini Mari Anti. Sobra ti kinachismosa na. Ay katnas kan a disiplina ama, kita man, kat saan na amar arami dan dagiti trabaho na ijaw nagtibalayaw. Kas kumaita, imbes ko mga aglutluto iti pangaldawan. Saan? Taad da ijay kaaruba ang makichisismis. Inton kwan, ipabarangay dan tumanan. Nakababainan numapasamak manan day tante. Daddy! Daddy! Oh, apa Jenny? Ni Mami! Apa ni mamem? Ipungpungot day di igit ti kalsada. Anya? Ay na, kating ka na anawaan, ang mga numaibos jay buok na. Sus, Nagaduda mang pungpungot ken kwa na. Anya, syakit hindi ichismis mon? Ibusak dahi pinakaing-ingpis a buok mo. Anay ko! Sika lang ngayat ang muna ti lumaban. Ha! Karamutak mat day na puskol arup, ma'am. Anay ko! ay Mari! Mari, gusto na yan. Kunamlano asino ka analinis? Pada kan tumulang at chismosa? Gusto daytan ko na. Dahil kaasawan ti bagbagaam. Tauray gayam siya ako marina. Ichis-chismis kan pirpir dyan na. Ay sus, agawitan Mari. Ay nadi nakiyawid. Tadyak pa'y nakabalos. Addan to aldaw mo, sika. Agkita tantaw. Palkan to pa'y. Ay kayat mo, tag-granad ka. To pa niya palayaw. Ay, apo aya, huston ko nakne. Apay taag sa uka pa'y laang ngamin. Agulimbak ka na. Ha? Anay ko, nagsakit na iti ulok. Kita man lakay, nakalbuwak sa amot taon. Dandani ka makalbon. Di nakman angawon akasta. Iti dayta na pasamakin ka. Agnakam ka siguron. Ay agasam nga dayta. Impungpungot da ka jay igid ti kalsada. Nga ano ti agbuy-buya. Nagbuya pa'y gikras ko. Mababainak at talaga. Ay na bakit no dito'y kalaeng kumangamin balay. Trabahwam dagiti nasken nga trabahwam. Agpaiso dayta. No dito'y kalaeng kumabalay. Di awan ti mga papakan ka. Sigurado a pag-iistoryaan to dagiti classmate ko ti panangipungot-pungot dakin ni mami. O aniya tinaalam iti panakichistis mismo. Gulo, sakit tinakam. Nawanan ka pa iti gayam. Ay, igalot kung sa laangan dito asawa kante. Tapno saanan arumwar ang makichismis. Dila ibagbagam. Agpay sumit. Saan kan tumat ngamin ang mabagbagaan? Agnakam ka kadingaminan mare. Ta saan kan nga ubing. Agaramid kay tinasaya at iti padam a tao. Saan aday ta agchis-chismis yan aramidang? Imbag kumamot no nasaya at dagiti ikis-chismis na ante. Agasam man. Pati kumari na, ikismis na. Daddy, agsangitan ni mami. Aglibbilibin. Drama na lang dita. Agsangit at talaga. Sus. No. Sila'y pagtitinulungan da kaun. Kasla sana kasilaw iti pagtangan no trato niya. Kaslawan sir-serving dito a pamilya. Jesus. Hindi ne, panawan ta idan. Bayam idang hagsarita. Anya lakit din aya bakit. Ibagbagami laeng matken kati pagsaya atam. Ung tandak mal. Agbalbaliw kang aminin tapno saan ka ama kang ngeg iti madi. Nakababain ka mat ngamin. Anyang ingarod taramido. Agpakumbaba ka In ka dumawat iti dispensar ken ni kumarim. Iso mga mintim mo na. Kunakken ka nga agpakumbaba ka. Ken isardeng munday ta kinachismosam. Dito'y balay ti rumbeng apagtali na idam. Saan aditayan dagiti kukumarim apadam a chismosa.
Mare, sorry ah. Sorry. Kita man tinaramid mo dito rubak na Sige, tasya kung timang ipaagas di ta kinaramo. Ay, rumbang lang! Ay, pista nga roden, amare. Saan tan nga agap apa, tadakas ti makiapa. Ay, nakasangpot tamot laangan dito'y balay, Daddy. Ne, aguri ka man. Sa balin samot abalay tinastrek ta, Jenny. Aywan, naglinis matan. Nagbanglo. Oh, makapabisin di ang angot ko ah. Daddy, ni Mami aglut-luto. Ay, uwan nga agpaiso. Ay, payman. Bakit? Anya ti ilot-lutong ngay. Di nakman arakupon, tadyak pa'y nalpas ang nagluto. Oo. Ay na, nag-sweet kayo matan. Picturean na kami man kin ni Mamim. Tasukatakman ti profile picture ko ijay Facebook ko, Jenny. Picturen kayo ang nakaarakop, Daddy? Mm-mm. Tila mapampanunot mo't ni Dadim. Ay sus, uwan mo't ipanakil ko asaanan at chismosa ni bakit ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, aldaw gaya man. Nasaya at magtanakariing kan, Pidreng. Itay kapay ariringan, ngamdi ka greng. Talagang aldaw na, kano agalas gisan. Nasobra aksamot tinaturog. Nasakit ti ulo ka. Kasano asaan nga sakit taulaw, kat day tamo laging inom tar aramidam. Idilaan kalma na naginom kami. Ta nag-birthday ya kumpare. Ay sos, inaldaw ka na Bartek, Pidreng. Agat arak pa yun ti payud mo. Mabisina kaon, di dakman busugan iti sermon nanang. Awan gayam, anyaya ti masida. Kitaam day taugalim, awan lang arudan trabahom, aginom ka, maladaw kang agreng. Ita, agbiro kay ti sida. Mabisina ka rudan! Ingka mangalay ti bulong ti marunggay, ta iso ti abrawam asidam. Amoy ayang agsitsida kiti kasta. Mapanak man lay ti ayan ti kumpare kaon. Wan, nabartag kan tumanon nga agaway. Awan bibiyang mo abakpagran, aramidag ti kayat ko. Nagsakitan na talaga ti ulok. Napuyatan tayo ngamin na nagiinom eh, dirabe paray. Hangover na ita. Kasla dito yung matlaang bangir tinasakit. Nay, kat iturog mo paray. Kasano ako maamakaturog ija balay. Ket sermon met a sermon inanang ko. Agdamagak iti masida, agungag. Agdamagak no anya ti mamerienda, agungat lata. Naungit na talaga ni nanang mo man niya. Muna nukas dya abakatain paray. Ay pirmi Sapay uray naklakusilapan. Nay, apay ngay, mare. Si kamot timtimang martilyo day tatawa yaw. Ay na, matinagan no jak ilan sa maray. Sumbron tumanan ti sakit na day tasikong. Agreklamo kan tumanan, adi mo mayunat. Sa nabalay, tanda kamot apagpailutak no agsakay. Ay wana, umay kalata iji balay. Agamang itugot kan tugayam itilana, tanaibos di lana may. Mayat ko man no addan ipidring, taibaon ko man nga umuli di tanyog, tagsinglagak man iti aramidak alana. Pidring kun kunam, kat numadama ti syatda, kadag iti gagayem na. Ijay, pag-iistambayan da. Anya, agin inom manaan. Ay sus, una yun day jay aya, di la mauman iti arak. Kat iso kumati imbaon mo amang martilyo day tatawa yaw. Kano awan mo maray, awan ti panunot day jay. Kat no idi pay lang ay babaon ko nga ilan sana day to'y tawa ta matintinagan.
Ngam aging gaita, di na pailay na ramaid. Iso asyakon at imang martilyaw. Apa nga ita si Mard ng gamot nga agshot pare? Minsan lang nga nagshot ka. Si makit man nga rudan dahil ulok pare. Ay, arak lang tayo agas na rita pare. Sige ni, ituloy mo lang dagshot. Inumam na ito, ikagudwa baso pare. Kaslagkos na di pa nagkitak pare. Ha? Ne. Apa nga ang makitam dito arak dito tinga tilamisaan pare. Oh, data. Makita ka pare. Ang talaga amati. Agsakit matan di susuop ko. Esos. Adumit hindi marikrik na masimtumas na pare. Agawid ak mampailaang pare. Tamapan ko ida. Talaga amati. Ang no mayaton dire na magsubli ka pare. Wan, siya ay mati ko nam. Always present iti inuman. Talaga laang amati tirik na kita. Ne. Agandi ng kamote na tumader pare. Iba ka ma, ano kaya pare? Ano mo kaya ay tulugan? Ay, kabalag pare, kaya. Pare, dito ilangan atidug ato kami. Dito isalas di pagidaak. Inayad nga ron pare, ipaidakan. Agyaman na ka pare. Tain tulunak dito balay may. Awan na nyaman na pare. No problem. Kasano? Mapalang araw dahil. Tayo tuloy mi tayo ginaw. Awan pare, agyaman na. Nanang! Iyawatan nakman iti tanom ngayon umag. Nanang! Naglaing kan? Manang. Pudno gayam di bagbagada. Nga aramidam abbaboonon ni nanang. Itala ang mat nga ibaon ko ni nanang. Tamad maditiriknak. Madmade, wano nabartag ka manan. Sana ka nabartag. Sungba-sungbatam kanupay gayam ni nanang. Nanang! Awan ni nanang. Napanim pailot di si makit asiko na. Taminartilyo na day tamatintin nag-atawa ti balayong. Imbes ko mga min asika timang trabaho. Saan? Agkupitan ti barukong ko. Agsakit lang aro din dahi ti ulog. Dayta, agsakit kan gapo iti kaiinom mo. Sakit ti ulo lang dito eh. Ay, saan lang abasta sakit ti ulo dayta Pedring? Anya nga nga Nabayaga kon a nurse dita provincial hospital. Dagita sintomas amarikliknam. Amom, no anya? Di nakman butbut ngan manang. Ne, apay ko maabot-but ngan ka ngay. Anya ngay kumati na sakit ko. Cancer! Ulita ka, cancer dahita sakit mo. Adda cancer ko? Kaya't naasawan. Adan taning tibiyag ko. Nanang ka! Apay ti ko na, may salakan na kaninanang. Nagsakit man ang tiulog. Gapo iti na itangay pagbagam. Cancer nga ron, ti sakit mo. Manang, kaano ang ngay nga ron na matay? Day ka ti jak masungbatan. Ngam no di mo isardeng ti aginong iti ara. Saan kan amabulanan? Nanang ka! Nanang ka! Ay, naginawaan manen to'y sakit ka. Agyaman ako maray. Gapo iti panangilot mo manen kanya. Nabang ara na kaun. Intun sumaruno, ibaon mo ni Pedrig amang tarimaan ni Jibalayaw. Saan asikati aglansa? Bakit kan? Dinto pa'y matatao ijabalay. Agawid lang, numapan maturaw. Intun mausawan, agsublin tumanon kadagiti ayan ti barkada na. Aya? Inton makarieng, agbirok itinaimas amasida. Kat awan mo't nga ro tiyawat na asweldo na.
Takasanaw, katawan mo trabaho na. Saan ka di nag-eskwela iti kinakarpintiraw? Iday, nalpas na mo ti short course. Ngam di na mo't nga rod kaya tagtrabaho. Taday tamot agin inom iti arak tar arawidan na. Ay, sayang ti kabailan ni Pedreng. Ison sapay kit di asaanan ang makaas-asawa. Gapo iti kinaartek na. Asino ngay mo't nga men, ti mayat kan ko anak mamartek mo't. Agawid ang harudan maray. Tanay adan sa ditabalay ni Merline. Kunana kahit nga umay pumasyar. Ay, imbag man tanaanos nga umaylat ta pumasyar, dyan naras nga anak mo. Ay katwan umay nakikan iti kwarta, kandag iti kasapulan iti kusina. Kagura na nga rod ni Pidraing, tadinak pa'y pulos matulungan. Apay ang nakaturog ni Pidraing, katnay imalaldawan. Kasla saan ka na iruam iti dayta nga anak mo, nanang? Nabartek manan aya. Saan ka numang kunana? Nagawid ka no tamaditirik nana. Agsakit ni ading mau. Shh, nanang, adda ibagak. Anya dayta, imbagak nga adda kanser na. Ni Pidraing, adda kanser na. Shh. Awan nanang, barang agbalbaliw. Imbagak adagiti marikrik nana. Ket sintomas ti kanser. Ay sos, amangan mo't no pumudno anak kao. Dayta kinaartek na dayta. Agasin nyo ngay, saanan amangan, taarak laang ti ipapaunag na. Talaga ang agsakit. Ay, agrek-reklamo nga raw. Nasakit ka no ti ulo na. Iso ako nakamaturog tapno makaina na. Ay, dayta akabsat mo. Mayat kumamot ti biyag na no saan amamarta. Katuan mat nanang, agasam ti sweldo ti skilled a karpentero ngay, nangina. Iso nga alukuyan yun ni Pedring nga agtrabaho. Ikarkararag kaw, asapay kumata makapanunaw anak kaw. Ayun gayam, jay intad ko akwartakan ka. Itad mon samot kin ni Pedring ngayon inom na. Kano'y lamlamang ko itan, takasanaw, kupitan na maut. Anya, naglaingan ngay. Na kayo pa'y abak-bakitan ti kupitan na. Ay naanak ko, di na mabirukan dito pangiduldulinak. Saan na kon ang makupitan? Day, dandanin ba ibos to'y arak? Ayan nan nga ni Pidraing, demot ag subline. Ay, sansapa na saya tirik na tata. Ay, adda ko magumatang iti arak nga inuman tayo kay. Tulad na, ti kwarta ni Pidraing, orin noon trabaho na, tata. Uwan tas sinuruak. Anya, insuro yoking ko na. Wen, insurok ako pitan na ni nanang na. Anya, insuro yo day taking ko na. Wen, ano ti kwarta ni nanang na. Kano susustintuan niya anak na aners. Kabutang mo ni Pidraing day ta amanang na. Permi ka na, wana strictaw. Kaya now nga. Kanayon na kano abagaan, ngay sardeng nan, tiyagi na. Yam no mamartak may lata ni Pedray. Inkamang gini siripan ni Jeff Balayda, noon nakariingan, tayaban man dito. Ay sigay. Inak kita ay no nakariingay. Kawalwalis ko lang itay bigat. Adumanon tinarigrag abulong dito'y parangan. Ay, sapay nagsakit di sikat ko nga agkubong agwalis. Nanang! Nanang! Siya akong tagwalis. Anyat ko naman ako. Siya akong tagwalis, tanay. Kaasi ka magkat bakit kan. Aggoregor ka kanay. Wano anyat tinaknakan mo. Basta, siya akong tagwalis. Ay, katwan at titiwalay sa naka. Kat numalpas dito'y nanang.
Anya nga iti sumaruno anas kan nga ramidak. Kayat mo pa'y tagtrabaho. Tulungan ka, tanay. Na, apay nga agro nga ab kamutan. Ay, dandani akong matay. Anya? Kuna ni manang ko. At dantaning tibiyag ko na nang. Isungag sing-sing pita ka. Ay kat mapanmunto nga rod ilan sa jay atop ti balay tanay. Mayang angayn, kat adda ka nun sa umaya bagyaw. Day talaang. Kanilan samto matan, to'y matuktuklap adiding ti balay. Una na, mala. In ka nga rodan agi na na. Ay, diyak kahit mabanog ka. Sige, tain na mga rod ito gawbi ay tanak ka. Walisam anasaya at to'y arubayan na. Saan kayo mamati iti dito nga ibaga ka na kayaw? Anya na ita? Nakaring ka din ni Pedreng? Ay, nakariingan. Kahit amuyo no anya ti aramidan na. Agwalwalis ije arubayan na. Ha? Ay kit inayabam ko man ah. Iti Juan. Nangagkumatan nga. Nagrunga absi ka. Ha? Nagrunga ab akas lobeng, tata? Adyan sa kanong amin taning tibiyagnan. Nagkulang? Ay isumilang naglawag anang ngagaw. No kasta, adda kanser na? Aywan, kastan sa talaga. Ay, isumilagaya man nasakit yung ulo na. Idi kwan, nagawi din. Aywan kaya, maasino ti sumaruno nga agsyat. Sikan siya. Sikan na, tata. Ha? Kalkalpas ka? Ay, sa anak pa lang nga ginaw. Nay, apay ngay? Nay, timadar ka mo ten, tata. Magawid na kaon. Inaktulungan ni bakit kong kaglaba. Oray siya, agawid ako mga roday. Mare, papanam. Dumagas ka pa imot dito'y balay mi ah. Mapadak gumatang dita kantina maray. Apay aya. Ni Pedring dyan nakita ka mangilanlan sa dyan at ti balayo ah. Maray, isaw. Naibaon mo? Isumot tinagboluntaryong agtrabaho dita balay. Ay, milagraw no kasta. Ay nakit binutbutang ngamin ni Manang na. Aya, kasano ti ingkasta na anang butbutang. Mayat man tagim magutan ni Pedring. No di mo kayat apat yan nga da cancer mo, mapankag pa check up. Amumat akabutan ko timapan dito ospital? Kas lagdwa-dwa ka itimbagakan ka. Sakit-sakit manan ti ulok. Kan uray ti tiyan ko, manang. Apay, agin inom kalat ta? Natangkan mo't talaga ti ulo man niya. Saan? Makalawasan na sa anak anagin inom. Uray damagam kininanang. Pudnaw, saanan arumrumwar dito'y balay nga agin inom ta adem. Kunak meten nga agbalbaliw akon. Tapno umatid dugpay ti biyag ko. Umatid dugpay ti biyag mo no isardeng mo ti agbisyo. Kat, isardeng kumutin na talaga. Agbiro ka mo iti trabaho. Iji ospital apag trabahwak. Agbirbirok day ti karpintero. Kayat mo, rekomenda ka. Ay, kato naman kayat ko Angam say-saya atom ti agtrabaho Di nakikan iti pakaibabay na. Day, kasanungay day to yan. Duduwata mo't lang nga agsinsinda ko dito ilamisan nga aginaw. Huwag nga rin, tata. Napamagkanon naggardinan na kiti. Daduma kakadwa tayo manginaw. Ne. Nay. Ni Pedring mo na ito'y lumabas. Ay, ayapan man. Pedring! Paray! Umay ka pa dito, oy! Ne. Agin inom kayo. Bigbigat. Nyalaki din na ya, paray. Kitsigod mag-aginom tayo, oray, bigbigat. Awan pilpil yan tayo nga oras. So, umay kan, paray. Tag-shot tayo. Huwag ka ron Ay, saan?
Mapanak ang trabaho. Di ka man. Sika, agtrabaho. Mala, umay ka man dito. Ato ititugaw mao. Umay ka na. Anya ka lagi din. Ay, saanan? Narigatan ti matay ti kanser. Agbalbaliw ako. Takayat ko pa iti agbiag. Ala, di ta kayo. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Bayaw! Ay! Saan ka maturog? Ano ba di inuman tangara ka? Uy! Shh! Agree ka! Sana ka nakaturog. Si kamot ba ya? Nakadumog ka mat. Kunam ngagmalmalam tangag shot. Kargam nga rin na dyan basok. Ituloy ito tayo ginom bayaw. Punwa ka na. Uwan, puno mo, bayaw. Saan ka maturog ka? Ato tiarang mo. Ang shot ka. Aguray ka ka di mo bayaw. Ta ibilo man. Agbubuilo ka nga niya. Di mo sa manin na muti bangbagan. Agam ang mga ukan sa manin. Di ta din sus! mawan nagbaso. Lata na nagkanta ni Bayaw. Hinbuilo na. May sinalbag dayjay a Martin. Napnapa na naman nga tan. Rumabiin. Pagbirukan nakmanan. Martin! Martin! Isunsamot dayjay agkankanta. Nadanggak man analaing. Uwan. Iso. Ay, dil agbain. Ijay abanda ti paggap-gapuan ti timog nakat. Mapanak man, ijay. Gusto Bayaw. Isak mo tanti kumanta. Gusto. Di ka mamalmal pa sa kanta. Hoy! Martin! Uray mo lang tangad-tangad di pa nagkanta na, ha? Ay sus, ni misis ko. Apay nga nasapulan na dito nga. Ha! Itay ka pa'y asap-sapulan, salbag ka. Adda ka matgayam dito nga agin inam. Nego, di na mo lapigusin na. Bakit? Anay. Agawin! Tumakdar ka, taagawin tan. Bayaw, agawid kami ni manang mo. Sige. Gawit ka. Ano, masabsabat yun dito ni misis ko mata. Di may bagbaga nga daak dito. Unak man no napan ka nagtrabaho? Adda ka matgayam ijay amak inom kini sa taur. Inawis na gayam ni bayaw ko. Ala, magna ka? Saan ka sumananggir kanyak ta nagdagsan ka? Maulaw ang aron mo, bakit? Apay ngamin ta naginom ka. Kanayon ka matakastan. Eroti, kayat. Saan ka nga kanta na tiudalan sa kababain? Apay akababain. Apay pare mo, no kumansyonak, nagpintas mo ti busis ka. Ay, nasaya at mat, tanasabat kayo adwa. Oh, apay, sapsapulam mat nila kay mo. Ay, huwan manang, napanan na nga ta. Itay ko pa'y abirbirukan. Bakit, di ka tagtaga niya, nagulim mo ka lang. Aday jay, nila kay mo. Kadwa na day to'y bayaw na, anagin inom. Pinanawan mi ijay. Ha? Apay ngayon pa kamay, oh. Kat, alangan abay-bay aklat ta. Nga apan agbirok ni Alona kinilakay na. Ay, nabartek man nga ruden anilakay ko manang. Aywan basta agkuyog dagitoy nga agbayaw. Sigurado ang mabartek da adwa. Manang, nagapuak ijay ko nam anaginuman nilakay ko kin nilakay mo. Awan mo't ijay nilakay ko. Ha? Napanan na. Jay mo ilalamisaan kin arak tinadanon ko ijay. Kat, amangan mat no nagawidan nilakay mo. Awan manang, awan ijay balay mi. Day tatirigat na kat. Di nan samot amon ti pagaw-awidan nan. Pangbiro kak ngay itakan ko na.
Amo kon tinapanan na. Pada sa mamapanbiro kan ije pagbibidyo o kyanda. Napan nag-video ke? Ado ka no ka ti chicks ijay. Ay, naginom lang arudan. Ag chicks may, at na amin kan kuanan abisyo. Apay nakapanimid ka dita si Kadulpo. Asino ti sana maladingitan no ang customer tayo dito punirarya, boss. Ado nga minen kat ti kakompetensya tayo a punerarya. Pampanunutay nga raw da mga ramid tayo kumamot iti promaw. Promo. Ay nagloko kan Dulpo. Mabalin ayamat nga ag-promo ti punerarya. Mabalain. Apay kumasangay. Anya nga'y kuma-promo dayta. No ngay agbaywan tikwan tayo iti lungaw. Ah, buy one take one ko na. Kawan, boss. Ado ati umay. Kasla mayat ah. Mayat ko naktumagkeng ka. Naglaing kan ngagpanunot, Dulpo. Tano ado ti customer tayaw. Sige, agparamid ka nga rodan iti tarpulin. Ama isabit di tasangwanan ti punerarya. Isurat mo ijay, buy one, take one. Apay may salangay. Mangisabit tayo iti ado at tarpulin Tano mabasa mo dagiti tataw. Ingatok santi sweldo, Dulpo. Kamu na. Ingato mo, boss. Kat anapan ka nag-video, okay? Anay! Di nakalapigusan Nagawid lang arudan. Nagmayat ti pa ng saklot mo, ijay babae, ijay video yan. Anya tiyar arasaas mo kan kwa na, Adaya? Nakitak nga diyar arasaas mo, di mon ilibak. Baka turturog akon. Maturog akon bakit? Hindi ka gungot-ungot Ni bayaw ko mantikadlak. Kun maudin day jay pa naginom may. Oho, awan lat amukon ang maudi day jay. Maudi nga rodan. Nagtungtong kami kanibayaw, adi kami nagin inom iti ure kaano man for ibar. Anya mako ng boss. Naisabitan dito sangwanan ti punirarya ti tarpulay na kunana. Buy one, take one alungon. Umaduad agos ti customer ta Ag-click na ito yung napanunok ko, boss. No ag-click, ingatok adagos ti sweltom. Rumpang lang Naglai na ka nagpanunaw. Mau din na ito naginom ta bayaw. Wala mau din bayaw. Sandan nga gininom. Kamom di anak bayaw. Makapirday di salon at. Isa tang rodon bayaw. Wala bayaw. Mau din na ito Well, saan nga kung tangiti misis na. Kin kababay magkadakwana. Isa lasing bayaw. Lasing. Agi doon nga gawin din doon madamdama. Ibusin talangan dito arak. Dito isang wanan da. Kahit nagawin dan. Agbalbaliw doon bayaw. Wan ba? Agbalbaliw dan. Last day to yun. Amuta pa mati pagawidan ta. Nagdala ka. Ditaman yung dita. Surutom na ditaman. Ay, sana dita. Amom na ita simenteryo bayaw. Pag naan, amapan na jay simenteryo. Mapantat simenteryo. Ay, madi. Apa nga madi nga bayaw? Madi. Ay, wan, talaga madi bayaw. Alam mo amapantay yung simenteryo. Si bibiyag tapay mga agbaso bayaw. Gatuwan! Ano nga santa na makasuble. Ay, wan bayaw nga mnay. Last day to yun panaginom ta bayaw. Bayaw. Ay sus, naperdin sa mo ti dalanan. Agbaso, abay, abo mo na to dalanan bayaw. Kung ano, simentado. Nay. Naabot-abot ang agbaso bayaw. No, datayo mo din ang semento idi dahi tabi. Ha? Malagi ma?
Ayun, malagip ko bayaw. Dati. Bayaw, agore ka. Ada makit kita akasla kayat ko kahit. Anya di ay bayaw. Kasla bayuan tikwan. Basahan tinakasurat ni. Ay ka mayad ano baywan tikwan. Kaya nasawan bayaw nakasil. Ay, sumrek taman dita ada bayuan tikwan na. Ngamanya nga tayo baywan tikwan ako na bayaw. Sumrek talatan. Nungay chicks na ita. Ay, wala niya. Wano saan kat arak bayaw. Baywan arak, tikwan pulutan ko na. Ay, kunang no maudin di pa nagsyata. Ay, wun bayaw. Maudin dito yan. Lasa talaga. Lasan bayaw, anya, laki din na ya. Sumrek na nga rin. Ada customer tambosay. Kunak tumagkang ka nga, click yung promo na panunok ka. Adan, nagbiitan. Ada gisangwanan. Duada na kaya ada ka nung agbay one take one. Anya ti kayat mo asawan. Nabiyag da pa dandan ni matay da gijayan. Ta nagkaro barte da. Parang arod ka da kwada dyan promo ta. Mamarta ka da gijay. Duada, hustaw ti bay one take one na promo. Nakaturugan ni bayaw ko. Pre, talaga ka niya buy one take one kayo? Huwag ko na lang aro din. Apay nagkulik ka, mate. Sige, sigurado lang. Gusto para kada kayo dita bayaw mo ti buy one take one, may. Ay, bayaw ko na ito. Nabarta ka ba, dak? Oh, inyangay. Agpili kayo na. Una, isa akong tagpili. Hindi, pagpilihan. Hindi daw. Kabay alam ti magna. Magna lang? Dagitaman ti pagpilihan na Ada. Dagita. Lungaon. Agpili ka iti kaya mo. Agpilin to mo ni bayaw mo iti kaya na. Lungon? Apa yung lungon? Punirarya mo tinapanan niyaw. Aya. Punirarya? Agpili ka iti lungon mo, sir. Jay Pink. Maya da jay. Bayaw. Agring ka. Agawitan. Eh, apa nga agawit kayo kag pili kay Pengarod? Agawitan, bayaw. Ay, mapanahon. Eh, apay nagtaray mo tayo. Ay, sir, nagsubli ka ni tao eh. Agpili ka pa ya. May dugmam ka, may pisok ka adagos itilungon maun. Makauman ti mapan mang birok-birok iti asawa amam Marta kan agbababae pay. Makamumit nin ang agawid kani agluto akpay. Bakit? Oh, apay. Adak dito kusina. Apay aya. Ay, bakit? Si Bibiyaga pa Na, katuan mat. Si Bibiyag kapay mat. Apay, agdua-duakan. Kadalan man. Uno, si Paternak tapno mariknak no nabiyagak pa Anay ko. Anay. Oh, anya ti mariknam. Si Bibiyag kapay. Mariknak mo ti sakit. Kaya't nasawan. Nabiyagak pa Sana kaya may lungon. Anya may lungon na sasawan. Ni bayaw. Isunsamot tinti may lungon adi na oras bakit? Ay sus. Apay, anya tinapasamakin ko na. Ammo ka din ni manang daytoy. Apay, kasano ang may lungon ni manong mo? Day tamot ti bagbagan nila kay kumanang. Pinanawan na kano ijay punirarian nila kay mo. Anya? Apay ka no? Diyak mo Saan mo't nga agsusurot ti istorya tinabartak. Iso ang mapantaman kita. Darasam ti magna. Ay mabalo aksamot ka na di na oras. Ay sus, saan kumamot na? Apay ngay nga adda nila kay ko ijay punirarya. Ay namanang, di ka pa'y agner-nervyos. Urayom ang makasangpot ta ijay punirarya. Martin! Ay, Martin, nagring ka! Ay na, nakaturog ayan nila kay mo, kitagkan-kanta mo. Kasta na, ano mabartag? Agkanta, uray nakaturog.
Ay, Martin kunak na agreeing kan. Bayaw, ano yung bayawan tikwan na checks ganarak? Buy one take one at chicks gayam, ah? Ay naimpagarup na abay one take one at 60 promo da, manang. Agreeing ka man, Martin? Ay, nakariya may. Ay na ni bayaw ay. Nagawi din ni bayaw mo, manong. Awan ti chicks ditoy, ta saan apag chichiksan ditoy punirarya. Anya, punerarya. Kita man ti aglawlaw mo? Anya da kita. Lungon ba? Ay, sus. Kayat mo ti mailungon? O sige, agpili ka na iti kayat mo. Total, naka-promo damat. Buy one, take one, alungon ko naman. Ay, agawitan ba kahit? Agawitan ba kahit? Ay, agawitan. Saanan anabartek ni bayaw, manang? Nausawan adagos. Ay, agawitan. Anya klase a promo rita. Buy one, take one na lungon. Ay, diya kaya. Intan ba kahit? Oh, anya ti kayat yo. Buy one, take one alungon. Naka-promo da pala ang no kayat yo ti agavail. Sasawa mo di bakit? Ay, saan kami nga ginom ko ni bayaw ko aday? Namin anon nga inkaryo dayta. Angum saan nyo mat atungtong palan. Iso amayat nga ipareserbaan da kayo ijay. Ay, madimot aba kahit oh. Ay, Sana nasaya day nga angaw. Dakas day nga angaw. Kasano, saan kayo mat asumardeng aginom? Iso amayat ka da kayo dayjay a promo ijay punerarya. Intag trabaho no bigatan bayaw. ay, uwan bayaw. Talaga asaantan nga aginaw. Kunak ano mapan kami kinimanang ijay punerarya ta ireserbaan da kayo. Agbiagak pa'y bakit? Ta isardeng kon ti aginom. Ay, oras siya. Saan akong nga ginaw? Agsingsing puntan bayaw. Para makita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Amo friend, umabala ka talaga gan ka? Ha? Taapay. Anya ko mati apalam kanya, friend. Umabalag, kaputad dati guwapo asutor mo. Ha? Asino tidak nakamatam? Ay na, talaga damagan nagpaimat. Ipadla mo talaga nga adu ti sutor mo. Sana all kunakman latan. Ay, sika talaga. Tila sasawam. Ni Carl ti bagbagag. Ay na, nagguwapo talaga. Panagkunak, suwerte ka. Ha? When gapo tayo iti kinado, ti babae dito'y lubong, si Kadar Alman na. Ay na, tapno ibagakkan ka, saan ko a type ni Carl anya? Ha? Saan mo a type? Oh my gosh! Ano bang klase ng lalaki ang once mo girl? Ay na, pasensya ka kuman, Carl. Ngamawan pa'y mat ngamin ni Pilang asim mangpet. Kasta ka din, Nana. Amangan numarabyan dayjay. Numaminsan ngamin, kalpasan ti trabaho da, rubrumwar da. Kaduaan na dagiti gagayem na. Adaken ka ano uraya masumangpet. Urayik latan, Nana. Iti kasta, siya ka mismo timang tedkin ko na da ito'y sabong aginatang ko. O sige, kat umunag ka nga ron abaraw. Nalamiis dito'y ruwar. Mapantay jay kusina ta agkapita. Kabayatan ti panagururay ta iti anak ko. Sige, Nana. Agyaman ako, Nay. Nasaya at asimangpot ka na anak ko. Narabyan ka manan. Wan nanang. Napan kami ngamin nagbalo. Kadwak da bakla. Kani Rose. Kasta ka day. Kat alaa. Agi na nakabiit. Kalpasan na ha. Ingka ijay kusina. Sangwam jay bisitam. Ha? Asino bisitak nanang? Asino pa'y kuma. No saan ani Carl. Itay pa'y nga imay. Nagururay kan ka. Anya? Ay, ni nanang mag. Imbagak lang arudan kada kayo. Ano umay? Ibagayo asaan ko akayat.
Pilang, irespeto mo't kumadya tao. Kaya't mo manwan no saan, respeto mo lata. Kasarita may tinasayaat. O sige, mabit lang nanang, agpalasak lang, sangwak ni Carl. Imbagag mo't idikan ka, asaan ka akayat? Gaputada sa bali akayat ko, Carl. Ha? Maminsan pa'y ha, ibagak manan. Adda sa bali akayat ko. Saan kami pa'y matkit di agayan ayat? Ngam agar-aram pa'y laang kanya. Anya? Agyaman aklatan iti ayat mo ha? Ngam pasensyatan a talaga. Ta saan ko ang maklunday tang ayat mo? Pilang? Mangsapul ka laangan iti sa bali nga armam kan ayatam. Sapay la ko ma, taday to yun ti maudi a panagsarita. Kanyo umay mo di ti balay. Awan maramidak no dahi tati ko na, Pilang. Sapay la ko mga rin. Tanaragsak ka iti lalaki nga ayatam to. Anya, binasted mo ni Carl kunam Pilang? Wan, imbaga kun akan kwa na asaan ko akayat. Nakababain man, ngam anyangay nga ron. Ay, unay kan. Gwapo ni Carl. Adda na talgad at trabaho na. Ken nasingpet. Anya pa'y laang ti makagapo anang bastedam ken kwa na. Hey, basta, jak kayat ni Carl. Kayat ko ti lakay. Anya, lakay nga ibagbagam. Lakay? Ngam saan mo't ajay lakay unay si kamot. Anya, Kayat ko ti lakay. Ura di agtawon iti 45, 150. ah? Agam ang mangaw kan samutan, friend. Ha? Hoy, sa anak ng agam ang mga wanya, ibagbagak laang tipod no. Kayat ko tilaklakay nga dayo ngam siyak. Ngamin, adayo ang mas mature ti panunot da. Ngam dagiti katawunan tayo, akas kini Carl. Anya? Ay, una yan da Pilang. Siyak la kumanti inaram da Carl. Ha? No bilang lang da siya tinaram na da guwapo. Ay, mga noawan pa'y may sangal daw, inaglon kon. Sika talaga, tila ibagbagam manin ako nakon. Una, gapo ta siya ti masayangan ka ni Carl. Adaamin kan kuha na tinasaya at agalad ti may sa lalaki. Ay ngam, binasted na. Anya lagit din da Pilang. Saan nakanungarod akayat ni Carl? Ti kayat nakano, jay lakay. Anya, lakay nga. Jay kano agtawan iti 45, 150. Gaputa mas matured da kano nga agpanunot ngam iti kaskin ni Carl akatawanan tayo. What? Ay ayatin ka unay-unay, Pilang. Ha? Medyo lakaya kon. Ngam, sana na itati makalapod itinapudno panagayat ko ken ka, Pilang. Manong Roland? Ay, pang-aasim ko. Di na kumamit awagan iti Manong. Roland ko ng kadilatan. Ha? Napudno ti panagayat ko ken ka. Isuasapay la kuma, tasaan nakapaayan. Amangan no pampanunutem nga dasawag. Uwen, ang nabayaga ko na nabalo. Anya? Panagkunakidi, saan akong nga kayat pa'y. Ang may dinaam-amu ka, nagbaliw tiriknak, gaputa ay ayatan ka, Pilang. Oh, itay ka pala palpaliiwan, Pilang. Nakaisam ka matlata namang kita iti cellphone mo. Ha? Ay, sana all kinikilig. Ay, sika talaga. Day talag papaapal ti amom nga raramidan. Anya? Sino nga min aya day takachat mo? I-share mo mat Ni Roland, di ka chat ko. Ha? Sino nga Roland ti magbagam? Jay ka di lakay, nga agar-aram kan ka. Wan, isuday jay. What? Ay, boyfriend mo ka di day alakay? Hoy, di mo matsang kaibaga tila kay
Uray lakay ni Roland ngam ay ayatak. Ay, por Diyos, por santo, makawanam. Iti kinado ti lalaki nga gusto ken ka, isupay lang ang matigayat mo. Tapno amom anya. Adayo, amas mature di panunot dagiti lalakay, ngam dagiti katawanan tayo. Ho? Isuda, adon ti kapadasan da iti biyag. Isu nga ammo da ti aramiden da, nang runa no maipapan iti relasyon. Oh, I don't know sa'yo, pilang. I don't know at talaga. Jak man amoy ti daya, babae. Ha? Jak amo nagpampanunot, wenno saan. Anya? Agayan ayat dan sama ni ti daya ala kay Roland. Anya ngay nga rod no iso ti kayat na. Sigon ken kuana, mas matured ka nung agpanunot dagiti lalakay para ken kuana. Adula amin na pamati na ti awanan bay na babaeng. Uray putam. Saan nga agbayag dagijay no bilang tagayan ayat dan? Tapay anak ko namday ta. Una, patyamat at umakder pay laang ti kuana dayjay. Pila ibagbaga. Pud naman ti magbaga kanya. Hindi kas diya kinalakay na jak labatyan Rose. Ay na, jak labatyan ay sauce. Mamati aktulang no da magidak nga agtambling amasikog. Remember that? Ay! Aniya, agayan ayat kayo ni ti dayjay a Roland anak ko. Wala nang, aniya. Oh, apay akas lanas daaw kayo. Ay ayatan mi kini Roland ti tunggal maysa nanang. Naragsak kami. Isu apang nga asiyo kuma. Saan kay kumanak kumontra iti ayan ayat mi? Ay, ngam anak ko. Lakayan ni Roland. Ay nananang, kas iti kanayon ko amangag apa magbaga dagiti babbaket idi. May mayat kano ti lalakay, tamas mature ti panunot dangam dagiti katawunan milaeng. Saan nga amin, anak ko? Anya kamutan? Pinaay mo ni Carl. Sa ita, dayjay alakay ti inaklon mo. Anya laki din. Anya kayo mutan nanang? Imbes asuportaran na. Saan man? Takastakit din ti ibagbagayo. Hindi takay man laeng. Naimbagbanta na kaumay kapay dito'y parke ang nagtulagan ta pagsabatan ta. Ay na, pasensya ka kuman. At ala na pati nga inasikaso, iso sa anak-anak umaya dagos. Anya nga minti inaramid mo. Ala, saan na napatig dayjay? Tinapatig, kat nakaumaya. Wala saan kan nga aglitay akasta. Mapanta ni jay paborito ma restaurant. Mapantamangan, iti kasta, maawan day ta unget mo kanyak. O sige, mapanta nga rudan. Si kamot gam di masabat ko, pilang. Kumusta kan? Ayos aklaang, awan parikot ko. Ti parikot ko, day tarupam, tunggal masabat ka. Anya? Di nakman ka sarsarita, tabad trip ti aldaw ko. Ha? Ala, aglisi ka iti dalan ko. Bad trip lang nga rodan ti aldaw ko. Si kapay lang ti masabat ko ay na, marurudak ka talaga. Kasanumat ngamin ajak pabainan ni Carl, kat nagkulit mat ngamin. Ha? Imbagak lang nga rodan kan kuana, nga adan ka ayan ayat ko. Ngam nagkulit lang ta. Kayat mo manuan no saan de may sa tao. Respetuam kunakmatkan ka. Saan aya? Apay ngamin ay haabad trip ka nga ibagbagam, maasarak nga rod nanang. Kasapulak ita ti kwarta. Jay inutang na ngamin a kwarta kanyak. In Karina nga itang aldaw ti panagbayad na. Aniya? Naimbag kumamad no makontak ti cellphone na. Tapno amok no ada pagbayad na ita. Ay,
Sa anak pa'y nag-lunch itay. Gaputa pautang ko amin kan kuana ti kwarta. Aniya? Kano ba'y langi di pagatlapayag ti isem mo nga agbasbasa iti chat day di alakay, ngamitaan na karupangat kamatan. Apay, nag-break kayo iti day di alakay, Roland? Uy, saan Anya aga po nga break kami. Kat, apay nga ruda kasta tilangam? Saan na maibinta? Diyak nga rod makontak ti cellphone na. Anya? Saan mo makontak? Ay, suwas! Ang mga no na-attack yan iti high blood na. Sabay nakalukluk magalakay. Di ka man nagsaw iti kasta si ka, bakla. Joke only. Kaya't ko lang nga katawag ka. Ay nga mawan lata. Talaga ama di ti epekto na ken ka ti saan mo ama kontak ti cellphone na. Sardangan nak kunak. Taamangan no jak magustuhan ti angaw mo. Amangan no anya pa ti maaramid kuhan ka. Hello? Hello? Sino da ito Ha? Ako siyak da ito Siyak ti asawa ni Roland. Apay ka di. Ay ti masapul mo kan ko balasang ko. Anya? Asawa ni Roland kunang? Wan, apay, asino ka di? Bye! Hello? Hello? Inadapnan ti cellphone na. Asino nga taday chay? Ti awanan bain Roland? Ulbod ti awanan bain? Oh, anya nga ita. Ha, awan mon pilang. Ti ko namidi na say-saya tilakay, gabuta mas matured da nga agpanunod. Agasam man ta pinaay mo ba ni Carl, kapulang iti na alakay. Oh, anya nga ita. Diyak ka mo na niya ti aramida. Ang damot gayam asawa na. Ulbod day jay alalaki. Kunana kanya ka nabayagan anabalo. Saan mo't gayam? Oh, day tanga ron. Tandaan am day ito nga ibagakan ka, ha? Wala sa edad ang true love, nasa tamang tao. Anya lagi di nga minday ta pamatim, ana say-saya at tilakay, ta-matured. Apay, amin? Nagsakit na talaga tinakam ko. Dokumata ni Carl tinaklon mo idi, ay, amangan no nakaragragsak ka itaken kuana. Ha? Ang basol mo, Tadayamat alakay di pinilim. Awan pa iti Valentine's, ngam wala na kayo. Ay, ang saklaf naman, girl. Ulitak manan, ha? Wala sa lakay-lakay when ubing-ubing ang true love. Nasa tamang tao. Mindset ba? Mindset! Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.